The Vita 89.9. The Vita 89.9. Ang programang ito ay rated S3G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masisiran tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Sa'yo pag-iusara, isa yung kagabiyon. Sa mga pasulay o kasakit, imong gihandog. Ayaw kabalaka, ining pumura. Kaya aniya kami, imong mga higala, naandang mo tagana, aron ikaw, mukatawa. Busa, upani kami, bigatong tulumanon. Mga kasilaw, upala sa lupa. Mga kasilaw, upala sa lupa. Oras sa RCFM, alas 6:25 sa kagabion. Higala, kumusta o mayong gabi kanatong tanan? Ilaminagyon sa ato ang mga suking tigpaminaw. Ang tagasunod sa ato ang programa diri sa RCFM. Ang ato ang mga RCFM fanatics, ato ang RCFM katrupa fanatics na always nagasubaybay ning mga programa. Diri sa ato ang himutangan karon ang 89.9 RCFM Dapitan City. Maayong gabi sa ato ang mga suking kalangga karon. Ilabenegyon sa ato ang mga sanortihanon, ang ato ang mga silingan, ang ato ang mga higala, mga paryente. Maayong gabi ninyong tanan mga kalangga. O maayong gabi usab sa ato ang mga silingan minapit. Kutob sa maabot ning ato ang programa, ning ato ang signal. Welcome na usab mga kalangga sa lain na usab nga higayon sa ato ang pagpanag-uban ning ato ang programa, inyong programa, atong programang tanan nga mao ang mga pasiaw ug balak sa gugma. Pinaagi sa station manager ato ang may gugmaon, mapinanggaon, maabtik ang station manager Kuya Mario Latuan. Maayong gabi ni Mula Engineer. Sa ato ang programming director o sa ato ang transmitter operator, maayong gabi ninyo. Ato ang product in charge usab o sa ato ang mga kaubanan sa buhat karon nga naa na sa ilang tagsatagsa ka nahimutangan, nagsugod, nagpalagaylay sa sayong kagabiyon. Maayong gabi kanatong tanan, naopunta ang tanan karon ana sa maayong kahimtang. O ginapunta ang tanan adunay gipreparar nga masima-sima sa ilang panihapon karon. Lain na usab nga Biyernes mga kalangga. Petsa 10 ning bulan sa Setyembre. Ikaduha nga Biyernes
ning atong pagpanag-uban ning maunggulan mga kalangga. Unya wa ako nag-inusara karon kay nakatungha na gid ako ang partner. Ang inyo ang gikabingawan mga kalangga nga si Kuya Rome. Ayong gabi inyong muli Kuya Rome. Ay, tapi sabi mo doon, sa niya nausap kami mga suking paminaw sa matag adlaw ngayon nga Bernes, gikan sa hantod sa alas 9 sa kagabi yun nga usab-usab nga giatangan kanunay mga itudos sa mga suking paminaw. Ang programa ning kuron so Programa ni yan, Rome, ang balak pasigaw sa gugma. Kunya kini nga ang programa gipalihan kini mga kalangga sa tuang mga epektibong produkto na ato ang hagyon na ato ang mga kalangga na kung katong wala pa sila nakasulay, sulay ninyo mga kalangga kato ang mga produkto diri sa RCFM. Dako kay siyang tabang sa inyo ang panglawas na maghatag og kabaskog sa inyong panlawas, makahatag og dugang enerhiya o makaayon sa inyo ang mga balatian nga dugay na ninyong gihambin mga kalangga. Una kitay mga kapsula diri, una po tayo mga haplas, una usab kitay mga vitamina na binigyan sa ato ang mga kabataan. Kaning ato ang Vitakids mga kalangga, nindot kay siya paalang sa ato ang kabataan. Labi na karon nga di nato mabalaan ang panahon, o kalit og init ulan. Nako kay katabang ang atuang Vitakids mga kalangga. Vitamins para sa mga kabataan. Pampakusog sa ilang tinubuan, pampakusog sa ilang sundalo, silang lawas na gitawag natong immune system. Paspos po sila matubo mga kalangga syempre. Nandun na po tayo Robinson Capsule, Sigisol Capsule, o Clinicsol Capsule, alang sa tuwang mga nanay, mga tatay, mga lulong, mga lula, dudong o inday, na kung ano na mo yung mga ginagmay, hindi pamati, piha, ayaw na ninyong paabutan ng mulamay o mo grabe pa. Mintinan nyo ito ang mga kapsula. Nandun na po tayo Burning Coffee, kuya. Ang Burning Coffee na perting minduta kayo. Sulay ninyo mga kalangga. Kaya kung ipanuhot mo niya, doon na mo'y sakit-sakit sa likod, sakit sa liog, doon na po yung mga bugol-bugol, mga katol, kaya kayo nang huwag tanong sa ito ang palmera oil ko yan. Doon na po tayo Harden Power Oil, doon na mo yung mga samad-samad, almoranas, kunya panuhot sa puya, panuhot sa buros, Harden Power Oil ta mga kalangga. Kung gusto po kang magpagwapa, di po ta magpahulian, di po ta magpaulahian, di po ta magpaiwit na kuya. Kaya doon na po tayo Harder soap mga kalangga. Ang Harder soap makapabata, makapawagtang sa mga talugtong sa atong pamanit, makapabalik o kaanyag hayag sa pamanit mga kalangga. Nato ang Harder papaya with milk and whitening soap mga kalangga. Doon na po tayo Ivo Perfume. Ang Ivo Perfume na perting humuta. Duty ka na adlaw. Bisag unsa imo ang duties diyan mga kalangga. Bisag gikan ka na nampas. Ang Ivo Perfume ka. Ang iyang baho, ang iyang kahumot. Magpabilin ng yun gihapon. Hangtod nga makakuha na ka mga kalangga. Maka-analyze na ka nga, uy, upat naman ay kaadlaw niya kung sa linat, manglaban ako ani. Di ka ka-atik na lugay na dito yung sa linat isuot kay ang humot, magpabilin lang gihapon mga kalangga, isang pila kaadlaw. O doon na usap kita Robro, alang sa ito ang mga kalangga na mahiligon, mamuhi ang mga kahayupan. Doon na tayo Robro, pampakusog sa ilaang tinubuan. Dali ra pud kay ka mga baligyan ni mo ang mga gipangbuhi diha. Tungod kay gawas nga kusog sila mungkaon, layo sila sa mga sakit-sakit sa ilaang lawas, paspas ang ilang tinubuan mga kalangga. Sure ball na ang imo ang hayop nga gibuhi diha, dali ra kay ka mga baligyan ni. O, dali lang sa akong cellphone number kung gusto mong lugang impormasyon, kung gusto mong magpa-deliver, magpa-reserve, dali mo sa cellphone number ng Gulong. So, 0910-793-3534. Ako, Osbon. 0910-793-3534.
0932-7933-534. O usab sa cellphone number sa ako ang partner nga si Kuya Rumi. Pwede usap mga kalangga, alam sa inyo ang pagpa-deliver sa mga epektibo gortisadong produkto diri lamang sa 89.9 RCFM. Pwede ninyo pumunta ko sa mga kalangga, muhato door to door mga kalangga. Anda ko serbisyo ang inyong kuya sa kahanginan, langga usap sa kahanginan si Kuya Rome. Kulta ka lang dire sa 0930-626-0358. Usbon ko mga kalangga. 0930-626-0358. O ginito ang programa karon mga kalangga, gipaliguhan gini sa Dapitan Auto Spa. O usab nagpuli-usab ka nato mga kalangga ang Kyle Kian Store. Ang Kyle Kian Store nga naitutag diya sa may highway Sulagon, Dapitan City. Ang Kyle Kian Store mga kalangga, naako diha ang ATM Go, ang ATM nga alang sa tanan, alang sa mga Pantawid members. Kung gusto mong withdraw sa inyo ang Pantawid mga kalangga, adto lang mo dito sa Kyle Kian Store. Diya kang Ma'am Ima Rodriguez, Highway Sulagon. Kunya, retail o wholesale ko na sila sa tanang products diya. Labinigin na sa Coca-Cola ko ya. Wholesale na sila diya. Sila nga Ma'am Ima Rodriguez diya sa may Sulagon. Usap-usap sa nagpaluyo, karon gabi una ang amuang programang balak pasiyaw sa gugma. Alabi na gyud diya sa may plasanan. Nasalamat kayo ni Abuy Sagol sa iyang mahal sa kinabuhi nga si Manay Ams, ilang anak si Sir Ayan Humuan o sa mga anak ni Ayan si B-Boy, KG Boy, Missy Matman o sa ilang mama. O gingon mausap kang Buyiwak-wak Berlanda, Irene Andag, Eileen Andag, o kang Bunso, o sa mga anak ni Bunso, o ni John Rex, April, Bibi Boy. Salamat kayo sa inyong waipuas na pagsuporta diri sa programang Balak Pasiaw sa Gugma. Alright! Salamat kayo sa kuha nga mga sponsor. Kaya masig na pa'y gusto mo sponsor kuya. Ano nang patang mo daw? Kung kinsay ganahan ni sponsor sa Balak mga kalangga, o tiksok tawag ng gyapon mo sa tawag mga na number. Kunya karon nga gabi una, live na sa ato ang Facebook page. Makita ninyo kini nga ato ang programa karong gabi una mga kalangga sa Facebook page ni Inko Dunsoy. Pakitaan ninyo ang Inko Dunsoy Facebook page. Katong wala pa nag-follow, katong wala pa nag-like sa ato ang Facebook page, i-like niyo mga kalangga para sa sunod na ito nga live, wala mo ma-notify para makita dahil niyo automatic mga kalangga. Para makita po niyo mga kalangga, Ang ang tapan ni Gununsoy na ikong dalay pulang para unggoy. Kung sila'y pa-istoryahan kuya, pero si Gununsoy mo yung pa-istoryahon, si Kuya Robin ang giukoy-ukoy sa mga kadalagahan. Apan, ayaw mo kumpiyansa kay na si Ate Tuymats nga nagsunod-sunod sa diyang kiliran. Sige ka dala 2 por 2. Dos por dos nga binaid. Kaya alam sa inyo ang mga mensahe karon mga kalangga, pwede ninyo na ipadangan diya sa tuwang live karon kaya ito ng basahon. Basahon na ito diya sa tuwang live, libre na siya mga kalangga. Panin kamutan na ito nga mahurot kung basahan nyo ang mga mensahe karon diya sa tuwang live. O diri usab sa akong cellphone number, pwede po mo mutawag mo text sa cellphone number ni Udunsoy sa 0910-7933-534 o sa cellphone number sa akong wapo nga partner 0930-626-0358. Akong husband mga kalangga. Welcome sa ato ang mga listeners nga karong gabi una. Katong karon pa nakapaminaw, karon pa nag-abre sa ilang tagsa-tagsa ka mga monitor diha. Welcome ninyo mga kalangga. Ani anaw sab ang inyong higalas kahinan si Iko Dunsoy ug si Kuya Romy. Alang sa ato ang balik tulo ka oras sa ato ang pagpanag-uban karon sa atong programa. Inyong programa, atong programang tanan, ang mga pasiaw o balak sa lupa.
kundi ato ang ihatag atong ipalupad diri sa kahanginan ang mga nagkalain-laing balak. Dunay balak sa gugma, dunay balak sa kinabuhi, ug duna usay balak nga pasiaw mga kalangga. Unya mudawat usab kita sa atuang mga suking kalangga, ato ang mga suking tigpaminaw kung aduna kamoy mga taksa-taksa ka mga balak diha karon nga gipangtagit. Pwede na ninyo itawag dire sa ato ang cellphone number mga kalangga. Pwede po ninyo i-text aron atong basahon ng inyo ang mga balak diha. Kaya kung diri po mo dol sa atong nahimutangan, doon na po mo'y kakayanan nga muanhi karon, pwede po mga kalangga kamo mismo mubalak diri sa kahanginan. Amo na nga pagadawaton mga kalangga. Kaya kung maulaw po mo, ituno lang ninyo diri kanang inyo ang mga gihimo nga gisulat na diha, amo po nang basahon diri ni Kuya Rome. Inaana kami ka mga kalangga para nga ang tanan happy. Kaya basahon na ito ng mga pipila ka mga mensahe ni Kuya. Okay. Diri sa ato ang live karong gabihunan. Thank you for watching sa ato ang mga OFW nga always nagasunod sa ato ang programa. Labi nagyon ni Ma'am Iiyak pero di susuko. Taga San Nicolas, Dapitan City. Pa-shout out watching her in Abu Dhabi. Happy Fiesta Barangay San Nicolas. Oy, pizza cheese meron. Murag duda ko, murag tuwa na ko ito atong ubang mga kauban dito na ko. Murag wala sila nakaangat dire. Duda ko lang yun. Pag-greet ko iko, happy 59th birthday sa akong amahan sa makanunayong Panabang, si Papa Nicolas Marabueno, Indonesia, amping always and God a good health. Ika ni Ma'am Iiyak pero di susuko. Ayan, happy birthday ni mo tay. Si Tatay Nicolas. Kung ang iyang anggan sigurado Kuya Kulas. Happy birthday ni Tatay Kulas diya sa may San Nicolas, Dapitan City. Iya ang 59 kaadlaw natawhan. Inaabot tatay nga tagan pagkag dugang katuigan. O sa tanan na lang nga nag-birthday karong gabi una. Happy birthday ninyong burot mga kalangga. And maayong gabi usab ni Ma'am Amy de la Cruz watching from Lapu-Lapu, Cebu City. Ayan, maayong gabi Ingudod Soy. Maayong gabi po ni mo madam. Salamat kayo sa inyong paglantaw sa itong live. O maayong mabugnang gabi sa inyo dihan Lods, Ingudod o Kuya Rumi. Pagpabalak ko sa akong sub nga happy kaayo. Cause I see you again live pop up. Ayan, nag-pop up na gini nga ang live karon. Salamat kay ni Ma'am Amina Duterte. Langsar pero pwede siya Kuya Presidente. Salamat kayo sa pag-share sa tuang live. Salamat kay ni Ma'am Amina Duterte. Sa mga wala pa nag-share sa tuang live, paki-share sa tuang live karon mga kalangga. Hello Ingudodsoy, watching from Cebu. Shout out diya sa Maria Cristina, kang Nanay Niria, Yaya Lunida, Manoy Camilo. Salamat sa pagbasa. More power. Gikan ni Maria Gina Villanueva. Ayan, gikan sa Cebu. Mga greetings niya sa iyang mga kalangga dari sa may Maria Cristina. Salamat kay Madam. Salamat usab sa pag-share sa ato live karon. And shout out gikan usab ni Tony Sagario Kadagdago. And thank you for watching also to Moreno Kevin. Mayong gabi sa mga Moreno family niya sa may Tipsong. Good evening ninyo gurot niya. O mayong gabi usab ni Tio Padok. Shout out Ikudods watching from Saudi Elementary School. Ani sa Antipuno karon si Tio Padok. Mayong gabi ni Tio Padok. Angat dire Tio Padok kay naghataw nagulat ni mo dire. Nagulat ni mo dire nga sa imo ang balak pa. O may gabi usab ni Wild Dragon. Good evening Ikudods o Kuya Rumi.
watching live from Marunong Travel Bee o sa tanang mga people diya sa Travel Bee diya sa may Marunong mayong gabiin ninyong tanan diya. May gabi sa mo na Wild Dragon. Si Wild Dragon ang pinakagwapo sa tanang dragon kuya. Oh, yun. Maugyan lagi Wild Dragon. Kabali pa ko, tig-ipon may ko ng Wild Dragon yun. Mag-iipon kuya. Tiga-tiga ka kasama ano. Nag-text na ko rin kuya. Orange rainfall. Warning sa Zamboanga del Norte at Zamboanga Sibugay. Nagbabanta ang matinding pagulan, pagbaha at pagguho ng lupa. Gikan ni NDRRMC. Pahinumdom na siya mga kalanggaan. Ang ato ang mga katawhan at mga kalanggaan na nagpuyo sa kabaybayunan. Dapat magbilang tayo na. Kasubaan, kasapaan, mga kabunturan, o mga inyong balay na nasa mga timpa-timpa. Dali na po nga maigo sa tubig. Bantay-bantayan nyo ng mga kalanggaan, yung mga binuhid yan na kahayupan sa inyong tungkaran. Ipang-upot, pinagharsya niya na. Bantayan din ang mga kalanggaan kay para hindi na mawala. Basta magawas di Kuya Romel, delikado. Mayang gabi ina ni Tatay Primitibo andag ni Nanay Dita diha. Nay, tay mayong gabi inyong duha diha. O kauban sa inyo usab nga katimbayayong sa panimalay. Inyong mga silingan usab diha. Kunya mayong gabi usab ni Ate R, ni Nanay Rusa, ni Tatay Melchor, mayong gabi inyo diha. Ato ang mga iisip na ni sila nga kapamilya, katrupa. Ato ang mga nanay at mga tatay diyan nakita. Ni Tatay Rumi Butuan Sab, ayong gabi, ayong pagpaminaw. Niya may pagpaminaw po ni Ate Bibi Camille diya sa may buwaan. Sa mga Daginutas family, Ilumparing family, Kermari family, o sa mga Malakad family, ayong gabi inyo diya. Yan diri usab sa may Panas, lanong-lanong po diya sa may Panas atong mga kaila diya sa unang panahon. Dia si nauli na ba ito ang amigo na si Jonas? Dia sa may Panas, ayong gabi na lang yung urot diya. Kaya may gabi usab ni Tatay Praxidis, Ritada sa mga Ritada family, si Nanay Filipa. Mayong gabi inyo diha, mayong pagpaminaw, napuntangan humana mong panihapon diha. Si Nanay niya, always ginang naka-RCFM. Tayo mayong gabi inyo diya tayo. Diya may gabi usab ni Tatay Mario, ni Nanay Nimpa, ang ato ang nanay tatay usab diya sa may Linabo. Na ni Takishi usab, ni Maliling, o katong bata dito nga cute usab. Mayong gabi inyo diya sa may Linabo. O si Secret Boy, o si Nansky. Mayong gabi usab ni Nansky diya sa may Linabo. O ni Ma'am Slim Girl, Slim Lady, Misto ko. si Miss Toko Pod, mayong pagpaminaw niyo ya. Kanunoy, banay-banay. Usap noy, may gabi noy. Good evening also to Tatay Irisala kung ni Nanay diya sa may Tapukan, may Lumanaw, sa mga Pon family Tatay Ulisyo Pon o ni Nanay Norma, ni Kunsihal Edgardo Bons, Tatay Vicente, tayo mayroong gabi nyo diha. Sayo ta, malangan butang mga silingan, mga kaila, o mga kaparintihan diha. Labi na diha sa may Maria Uray, mayroong gabi nyo nga hurot diha. Minapunod si Juan, si Boss Arlen Pasco, sila ni Elias Daginutas, sa mga Kinigin family, sila ni Nanay Gabriela, sa tanan-tanan na lang yun diya. Uy, si Bundoy. Minaw ko si Bundoy. Bundoy Camille. Sa iyang Pinalangga. Si Tatay Sindro diya. Mayong gabi nyo diya. Usap mayong gabi usap. Dere sa tuang mga kalangga sa may Sakayanon. Pinagyan ni Madam Chat-Chat diya. Si Sweetie Pie. O ni Sir Jun Jun. O si Ma'am Kristen Reyes o si Carlo Dalisay.
Mayong gabi na lang inyong kurot. O kung paano sabi sa may pantalan sa may Uni Store kang Madama Corlita. Orlita, si Madam Orlita diya sa may Oni Store sa may San Vicente. O diya sa kang Ate Helen o Ate Biling sa mga team guwapa nato diya sa may San Vicente. O si Nanay Brenda Liera di nato kalimtan diri sa may Cavite. Nga Excel store nato dito kuya mutagpo gid siya. I give me kalindi kununsoy. O sa ato nga mga kalangga diha. Alright, mayong pagpaminaw na lang ninyong hurot diha. Okay, ato ang cellphone number mga kalangga, pwede nang tawagan sa gustong mutawag karong gabi una. Alang sa inyong mga mensahe o alang usab sa inyo ang mga balak diha. Ingkudons o Kuya Romy. Mayong gabi sa inyong tanan. Ika ni 286. Ayan, 286. Kuya, datay tawag kuya. Atong hatagang pagtagan itong tawag kuya. Kandosin na ko doon. Hello, may gabi. Hello, kinsa ni palihog? Hello, kinsa ni? Si Silso di ana sa may uyan mayong gabi ini mo Silso sa may kalagad ni mo karong gabi una. Mubala ka sa og patay nga kinabuhi. Sige ato nang hatagang pagtaga di mo balak pero reserve kang balak asam na nimo ipahinungod di mong balak. Sa mga balo. Kanang balo pangita pod. Balo og buhi, balo nga buhi. Okay, abante sa imo ang balang tisong. Unang tirso. Okay, salamat kay Tirson sa imong manindot nga balak. Alright mga kalangga, mga to si Tirson nga nagikan dito sa may Oyan. Kaning kuha ni Tirso partner, kaning ang load para naging sa balak. Automatic na siya pag umaniag balak ka na mo yahin na ginang patayon. Kaya iwan siguro ni nakalimay na tagaan na ito nagwinig load ni si kuha partner. Para rin sa balak. Para rin sa balak. Tagaan gulo na ito ni siya load para maka-unlicol ni siya. Salamat kay Tirso sa imo ang manindot nga balak. Pahinungod niya to sa mga piniyaan, pahinungod niya sa mga balo na nag-antos taon sa tumang kalisod sa pagsagakay sa mga anak nila karon. Okay, salamat kay Tirso sa imo ang manindot nga balak karong gabi una. O nga mayong pag-abot sa tuwa usab nga gwapo nga partner. Pinakagwapo niya sa may Antipulo. Gwapo sa Antipulo. May pinahar po ni Ambot ko doon sa pinakagwapo niya sa Antipulo. Kaya nang may request pabalako niya. Pabalako na to kinamaling mga balak ko si Dio Badok. May gabi ini mo ni Dio Badok, may mga po, Dio Badok.
video pa daw mga kalangga kay mo naman gini atong naandan basta mabernes unungan gyud nila ang mga pasiaw ug balak sa gugma kay daghan mabutan mga kalangga na nagapaabot gyud napoy nag text na punta ko diri kuya Shopee man ni kuya naabot na magud ako order ng raptor Ako yung una sa kaya. Good evening, Ingo. Magpabalak lang ko sa akong mga kauban sa buhat. Na sila Carl, Gugoy, Frankie, John Leo, Jobel, Ate Merna, Irene Kim, Pacaldo, Jo, Ginilin, o Jason gikan ni Avatar of Sibutan. Salamat. Salamat kay ni Jason. Ali Avatar, gikan ni Avatar. Diya sa may Sibutan. Speaking of Sibutan, mayong paminaw ni Nanay. Ano itong nanay dito? Nanay Anilia Nanay Bagsilay. Anilia. Pag saya pinalangga usap nga anak, usap pinalangga niya masama, masiram-ram mayong kan. Always gina nagpaminaw si nanay. Oo, always gina. Paano na po tayo natawag ko yan kung saan natagag pagtagad niya ito ang ikaduha natawag karong gabi una. Dosi na yung doon. Hello, may gabi kinsa ni Palihog? Si kinsa Palihog? Asa makakaroon na nukad? Sa Uwawon, kumusta man ang ato ang mga kalangga diya karon sa Uwawon? Salamat kay sa pagpaminaw sa imong mga silingan diya. Dayon, kung ano magpanihapon diya karon? Humanagit sila panihapon diya Kuya Rumi. May pa sila Kuya. Kay nakahumanag panihapon kami, wa pa ikaduha bungit. Dayon, kung sa may ikalanggan di mo karong gabi una? Apit pulang dayon ubalak pud ka. Balak ni si Romel. Mo ni katong official kita rin sa kuan. Mo ubalak ni siya karon mga kalangga. Asa ni mo ipahinuod ka na imong balak? Asa ni mo ipahinuod ang imong balak? Okay, kung sa may title sa imong balak karong gabi una? Hinahanap kita atong dawaton sa masipag pakpak mga kalangga. Hinahanap kita. Abante Partner, Andos. Maura to? Maura to ang ato ang balak karon. Pwede pa kaayo. Walang problema kay taas pa matag oras. Sa pa may title sa imong ikaduhang balak karon. Para ni sa tanan anak ko. Maka doon na ko na pahinungdan sa balak Romel Kermel. Doon na Maka doon na ibarat na pahinungdan sa balak ano yung nagi pahipi ba? Mel! Kabalo may kumang tayo pahinungdan na balak ka ba? Okay, ready na ba? Abante Mel! Ready na? Okay, bunal sa imong ikaduhang balak na naguluhan.
Ang gusto na lang yung mga pagkakapin ng mga Pinagkalit ko pala nagan. Dili kami. Kami hindi na. Nagmahal na lang. Wow. Ang katantang naman ito. Ang katantang ng taon na ito. Ang naman ito. Tuwa naman yun. Wala sinapanay. Okay, mo rin to? O sige na, ito. Dagang salamat sa ikalan. Okay. Okay, salamat kayo, partner. Salamat kayo. Tommy, dagang salamat. Okay, mayroon gabi na lang taran nyo diyan sa mayo. Labi na gid ka na mayroon na ito. Okay. Thank you for calling. Na si Kuya Romel karong Lunes po sa mayo uwaw. Maaari si Kuya Rumi dito eh. O kato ang ikaduhang balak gikan sa atuang mga caller karong gabi una mga kalangga. Ya pasensya mo mga kalangga nga putol-putol ang atuang signal. Agi signal ngayon ko na Lagi sa signal yun. Pintahan nila namin ta sila dire nga sila mismo yun. Pero ato ang iyo na ang mga suking kalangga karong doon po mo yung mga dugang mga tampo diha mga balak. Ada nagyapon tang gulawat mga kalangga. Kita mo kana na ang medyo plaster gamay para tinaw. Ang Sa dili man tayo tantong tinaw at least nga mabati kinato ang mensahe sa iya ang balak. Salamat kayo sa ato ang duha ka unang nibalak karong gabi una. Iunhan kita mga kalangga sa ato ang mga kalangga nga mahiligon sa atong balak. Di ba ikaw to yung unang tatuin ko? Okay ra na kuya kay na kung una ta diri sa hanginan, pwede po sila una dito sa ilaang nahimutangan. Okay, importante mag-effect ko doon. Kung makahandag kita insakto yung pag-entertain yun nila. Sa atong yung entertainment ng atong mga caller mga texter karong gabi. Kana po tayo ikaduhang tawag kuya. Pagtingin na yung doon. Ato ni nga handusan. Hello, maayong gabi eh. Ay, kinsa man yung palihon? Ay, si Patrick. Amigoy. May gabi ni mo na, amigoy. Nanihan po na ka ni amigoy. Sa may sunahan ni mo, amigoy? Manok. Manok. Paulit ako yan. Ano ko yan? Patrel! Patrel! Natulog ka kanina ang hapon, no? Natulog ka, no? Alam ko niyo, wala ka kainis man eh. Tao ka na, agad man eh. Ningon lagi sa ko eh. Wala magod ko yan. Ana si Patrick. Nga naman nakatagaan ka. Oo. Diya magod si Kuya Rome ganina. Natulog ka. Diya si Kuya Rome ganina, natulog ka. Ay, great na lang. Sige, padayon sa imong greetings. Nako, og di kuya pod. Salamat kayo, Patrel. Mayong gabi niyo na. Dayon. Aha. Kinsa pa yun? Oh. Oh, dayon kinsa pa yun?
Oh. Mara ta ginagatan. Nuwaing na. Mara ta ginagatan. Salamat kasi mong pagtawag. Oh. Wow, Philippines! Salamat kayo. Ang nagpabalak si Oh, yeah! Maayong gabi ni Bansky nga nanukan karon diya sa may kuan kanang Lamatig. Magkatapan sa duwang tatay bibitong talo. Oh. Markatos na sila paso niya. Ay, salamat kay nga naglantaw po dahil ka sa live niya. Salamat din kay nga kabalo maging ko nga malingaw maging ka maglantaw ng mungguang Kuya Romy kay. Kay ako palang daan maglantaw ni Kuya Romy malingaw naman kung maglantaw yun niya. O, malingaw man si Kunos kay mahilig ko na sa plantaw at mga hayop na kasama. Pika sila yung ipakita kay dili siya ganahan nga makita ang iya ang pinaka intirong pagkagwapo niya din niya ipakita. Lison po Bansky, pakita na kung doon, ako kung magpulos ng isa. Nanood dapat na. O, ano yung tinatanay? Sagdi lang kay at least nga always give mong naminaw diri sa RCFM. Diha ta bilib sa salamat kay sa inyo ang pagsuporta niya. Unsa may akong ikaalagad nimo karong gabi una? Karong Domingo magparana ka karong Domingo. Masagad naman ka, oy. Pabalako noon ka rin, may pabalak noon ka. Sige, bunali. Sige, gagawin kayo may sigutan. Salamat sa mga video sa lahat. Okay. Ako pinatay dito sa mga sosial na nagsisimula Mayroong gabi ninyo yan. Mayroong sa haralan nyo ako. Ayun kami ay na anak. Okay, dapat kayo yung kapag Sayang media, ikaw. Salamat. Siya, nag-train siya doon, manager. Ayun gabi. Ayun siya nag-train, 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 ayun gabi ninyo yan. Dahil mo na kayo naligtan. Lagi mong pinalangga eh. Oh, ayaw i-apil na Bansky, kaya ko niya. Nga. Salamat kayo sa mga idol po natin diyan napita. Wow, lamati! Berkaitan dengan ikay at pinuling aming nararing niya may nalagigil at nararing kayo. Black Mamba, siya Black Market niya, nalilaki, yung nalilaki niya. O siguro siguro lagi, mga sarili kanan na lang. Siya Talara, Dorito Talara, kaya nakapisa sa akin. Nabili na lang na lang kanina sa balak social. Para po siya. Adi na ka mabalan o taga sa panahon? Atagal pa naman kumubalik. Ato sa taga panahon eh. Nasig. Oo, may pagkakunti ba doon? Okay, salamat kayo sa pagtawag ni mo Kuya Bansky. Salamat Bayong gabi ninyong gurot yan. Bayong gabi niyang tanan sa may lamate. Labi na yun ni Marang Iyope. Okay,
kuya para ito diri sa tuwang mensahe. Okay, ando si ko. Naminaw rami ninyo ingko. Nice kayo ang balag. Pabalag ka si Tio Badog ingko kay na diri sa gawas. Oy, na gawas kay. Okay. Ano po tayo tawag kuya? Ato sa dawato ning tawag? Ando si na Hello, mayong gabi. Okay. Ala po na katong amigo nga asa ka ni karong nanukan. Naglamatik ni ron? Nagbadunom si Kuan, si GR, si Boss GR ang magbabalang sa hanginan. Kumusta naman ka diha boss? Nga dugay-dugay naman ka wala nagpatimaw. Okay na yapon. Kumusta? Nagsukan na. Ang imong balak na nagunahan unsay title imong balak karon? Iyan. Gibiyaan asa na nimo ipahinungod? Iyan mo ko. Ay, pahinungod na lang tanan ug sa tanan gibiyaan atong dawaton. Garbos banonong mga kalangga ang yaang balak nga naguluhan. Gibiyaan. Iyan. Pagkan ko lang bumitaw, mga pangalan ko nila. Bakit nagtago ka ilaw sa banang? Tama. Mulai na po balik sa ligtasan. Aron dito kumitas ang katarungan kung anong ginangga ko iya. Tama. Ano sa'yo Kirinday? Porto, Nagdaman ako na tunang asa guday na nanugibiyaan guday ka? Nanugibiyaan ka god? Yan lagi guys. Boy na guys. Basig kami biyan ni agi kalima ba? Ikalima man ni biyan. Guwapo mo guday itong amigo god. Ay, guwapo ulang. Penting ka kuha. Guwapo gyud itong amigo. Ha? Wala ko kaya. Okay, welcome kayo. Okay. Welcome kayo ka diri. No problem. Okay, salamat. Salamat kasi Okay, salamat kayo sa mga balak gabor sa maya. Panunong. Asa karong panunong. Nagpanunong na nagyanan yan. Okay, mga to si GR. Ayan, piti na ginagato ang cellphone. Kaya na ito doon. Ito sa ito ang lugar ng mga mensahe. Anong oras? Dapat tinas mga alas 7:13 kagabi yun. Aing ko dun soy. Good evening, magbabalag lang ko kang Tatay, GC, Nanay, Nusminda, Jason, Redline, and Tarok, Select Online, sa kisi paginding Madam Flor, Vincila, Misto ko Tatay Mario, sa Nico, Nanay Limpa, sa Nico, Toy Maxwell Dragon, Mr. J, Romel sa Barculot, Maklang Bison, Nonoy Kusgan, Nunong Pisot, Buy Sako, Buy Wakwak, Alandag, Ami Humuad, Piboy Ihid, Marvel, Patrick Uyang Bagon, RC Uyos, Kinji Boy, Black Magic, Nanay, Ducky, Lonely Boy, Johnny Boy, Black Boy, Boy Black, Silly Boy, dito po siguro ni. O sa tanan ng membro sa RCF Fanatics na bagpo na naminaw para walay magmahay from Kumandan Quick, Purok Bato, wow, Philippines. Ayan. Ingko, nakakita na jud ko ni Tio Kuroy ganina. Gwapo man dahil siya liwat ni Kuya Rumi. Wow, Philippines. Oo nga na, ilog-ilogan na po kunin mo commander quick. Ay, ilog-ilogan mo kunin mo commander. Ako mo'y pinakamahod, tres tarang kauban. Nasipyat ka. Ayaw pong saway, ayaw pong kaulagin mo. Ay, okay. Natay tawag ko yan, ito na yung Sige, hindi kaya po ko. Hello, may gabi eh. Kinsa ni Paleo? Kiji boy. Si Kiji Boy nanukad sa may. Basta naman mayong gabi ni Kiji Boy. Kinsa makaya mong kauban diya karon be? Si tatay mo isakop dihay. Ya human mo panihapon? Wala pa human mo panihapon, hindi human mo balak. Ayat mo manihapon ug human balak. Dahil kung sabay ako ikaalagad nimo karong gabi una.
Nagbabalak lang ka. Okay, padayon sa imo ang mga greetings. Nagbabalak. Nagkausap sila. Nagkaroon. Salamat kayo. Nagkaroon. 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 Wala na gyud ay, wala na nalimtan bisag isa. Sa sunod na lang ko na uban, no? Sa sunod na lang ko na uban. Okay, salamat kayo sa imo ang pagtawag. Mayong gabi na lang ninyong tanan diha. Okay, mao kato ang kalangga usab dito nga nanungkad sa may plasanan. Gusto na ko may gabi yung tanan diha. Nya kini ato ang balak mga kalangga, ang ato ang live karong gabi unang ipaluyan usab kini og sponsoran usab ni Madam Mary Jean Malasi. Diya sa may post na bahin, diya sa may Palkata. Mayong gabi ni Madam Mary Jean, saya ang mamagpapa usab diha. Okay, mayong gabi na lang ninyong murot diha. Pabalak ka si Badok sa pahinungod sa akong bana na nagminyo og laing babay gibinlan og sani tulo ka anak. Pabalakon ko si Tio Badok. Tio Badok na nag-request diri Tio Badok pabalak ka si Tio Badok pahinungod sa akong bana. Asawa man ni Tio Badok. Asa tayo ka? Pabalakon bantay lagi ka Tio Badok. Makabalak ikarong kahat. Magpabalak lang ko ni LG Boy o ni Uyang Bagong Tatay Ben Kuya Marshall. Request ko balak kung magmamudhion. Yung pangitaon din sa tuwang buwan. So kuya, tawag kuya ito ng punalan kuya. Okay, natay... Pero tayo tawag bro, saan mo ninatagan sa pagtagan? Kuya, sige po, punali. Hello, may gabi ni mo dia, Madam Anoche. Hello. Nawala. Nawala, napalo. Tawag ako sa Madam Anoche dia sa may Lucas. Lucas ang tunin niyo. Sa may Lucas dahil mayong gabi sa itong mga kalagda diya sa may Lucas. Diya sa may Bayanihan. Mga Galipuso family diha. Ayong pagpaminaw sa itong mga suking mga kalangga diha karon. Direta ba yan? Direta sa pipila kami mensahe sa ito ang live karong gabi una. Mabantinay Kaya para basit mawala na po niya na po. Direta kang Ma'am Annalie Rabilik. Mayong gabi Inkunsoy watching from Davao City. Greet lang na ko mayong gabi akong ginikanan diha Papa Rudy o Mama Adet. Kuya Makolor, ato siya pagtagad mga kalanda. Ato sa yatagan ko doon, ibalikan kita. Ano ba diya sa may Lucas? Hello, may yung gabi ni mo na Bram. Hello. Kumusta ka gabi na to diya, Madam? Hello.
Hello. Oh, dahil kung sa may kalangkad na turong gabi o karong gabi o na, madam. Okay, padayon sa mga greetings. Okay, ma'am. Isa pag yun. Abante. Oh. Okay, maura dito ma'am, wala ka nalimtan. Okay, salamat kayo ma'am. Karon Lunes ma'am, naampo diya sa inyo diya sa may Lucas ma'am po Lunes. Swing store si Kuya Ruby diya, ha? Takbo mo diha. O karon Lunes, naampo diya sa may Lucas. Okay, salamat kasi mo tawag ma'am. Okay, sige, bye-bye. Padayon natin sa tuwang mensahe ko yan. Okay. Ayong gabi, Kunudzoy, pa-shout out po. Gikan ni Sir Doms B. Sir Doms, thank you for watching, Sir Doms. Good evening, Kunudzoy o Kuya Rumi. Gikan sa ni Ma'am Michelle. It's Tangkit Yang. Watching here in diya sa may Pakatpatan. Diya sa may Sakayanon. Si Mama Mitch. Shout out po di ay sa mga kaparintihan ni Mama Draksa sa Buanga. Salamat ug damo. Salamat gid. Salamat gid sa always nimong paglantaw sa ato live. Maayong gabi ko doon og sa imong kauban niya na si Kuya Roming. Magpa-shout out lang ko sa akong papa nga si Bansky ug sa akong mama nga si Ate Mags Toy Mat sa manang yubing quick katabing ni Portal. Og Kuya Rumi, magpa-shoutout lang ko sa o sa akong mga igsuon na lang na ako na rin naminaw. Nalang ko doon, daghang salamat. Message coming from Roselyn Gomez diya sa may Lamatik. Manihan punta ninyo ingo og kuya sa tanang naminaw og naglantaw. Salamat para Wild Dragon. Unsay sudan? I-online ra ka Wild Dragon ang amuay online. Pwede naman ta mga online. Pwede lang po. Usa naman ka ng online ka kuya? Oo, para wala nang himpusor. Nagay mamaligya ka online. Oo. Nya, napoy mag-meeting online. Naay mag-seminar online. Pwede po siguro ta mga online. Pwede na riyan po. Pwede ra na. Masubok na tag-online na ni. Mayo pagpaminaw sa thank you for watching to Noise ano. AKA Liuburi Kagandahan. Inko hub Berlin's diya. Tix back. Murag nahunda naman siguro tag Berlin's ani. Okay, daghan kay nag-order na to Berlin's. May gabi na lang nino isa no. Ug sa mga Kagandahan family, si Nanay Nida karon, si Tatay diha, Nanay sa Kusgan, Kagandahan compound. Hinay kayo ang signaling ko, exit sa ko, mag-in na lang ko. Ay yan. Galing kang Wild Dragon. May gabi din ninyo, Rod. Sir Idol, shout out lang ko sa akong agaw na si Rosny. Sir Duma, na nag-birthday karon. Happy birthday, Noy. More birthdays to come. And maayong gabi na lang sa tanan na minaw karon. Ikan ni Ma'am Carmen Galiemet. Ayan. Thank you for watching. And maayong gabi Kunudzoy og sa tanang katrupa RCFM. Shout out lang ko sa tanang namina og sa tanang naglantaw sa imong live in Kunons. Thanks. Ikan ni Ma'am Mary Jane Elong Baring. Ang ato ang sponsor usab sa ato ang live karong gabi una. Maayong gabi katrupa. Thanks. Ikan usab ni Ma'am Carmen Galiemet. Ayan. Nagpitik-pitik ka na ito ang mga mensahe karong gabi una kuya. Diserta mo basa og mga pipila ka mensahe kuya. Matag ta og pinakaunang bala.
diri gyud nagikan sa atuang guan, sa atuang bilingkuran. Oo, Kay daghan namang nibalak kaniya, so dili na matawag na first. Kay murag ikatulo na ni. Ikatulo na. Ikatulo na. Kini nga ko ang balak karon kuya, So may naguluhan man ako. naguluhan ni siya og ulat sa kagahapon. Kana kay naiuluhan ni kuno sa punay tilan. Nay tiilan. Kani siya uluhan ani ulat sa kagahapon. Ako ni siya ipahinungod sa ato ang mga suking tigpaminaw. Not only sa mga inom pa nila, mga nanay, mga tatay, lulong lula. Kay daghan na kahit ang mga suking tigpaminaw sa mga batanon. Labi na yun ang ato ang mga chikititings diha, tagsa-tagsa kapag imalay na nabinaw karon may gabi ninyo. Na ganahan na po sila magbinaw ning maong programa. Muna po yan, daghan mga millennials karon nga wala nakabalo, apan doon na po ubay-ubay nga ganahan usab na maminaw ning atong programa nga gitawag og mga pasiaw balak sa luma. Labi na dito mga batanon karon na ikudon sa kana nasamaran sa ilang gugma. Ako nasabaran sa gugma. Inyo ning tanan mga kalangga kini ato ang bala karon nga naguluhan ulat sa kagahapon. Ablihan. Dili ko na ablihan o bugikion ang mapait kong kagahapon. Apa nagdugal kanunay ning panumduman ang masakit nakong nasugilanon. Ang mga kaagi na nahipatik niya ng lapyahan sa mabuting baybayon. Nabisan di pa na mas tamasan sa malimbungong mga balon. Apa nagpabiling pangmutli ning akong alimpatakan. Pwede mo Ning akong pag-inusara ning walog sa kalasanan. Kauban ko ang mga huni o mga awit sa mga kalanggaman. Nga mao'y akong kauban adlaw nga tanan. Wana maninoon. Ang akong sugilanon. Sugilanon sa kinabuhi na isama sa gapnon sa baybayon nga ginagmalan sa mga kinaiyahan. Bisan asay padpad ning kalibutan, ulos pagpagtan ang akong natagamtaman. Kanunay ako nagpaabot sa bislisiw. Binlisiw sa masanagon nga kapalaran nga unta itagana ni Haring Bathala nga kanako sa akong dugahan. Sa akong pag-inusara, dili ko kalikayan nga magtulong gayon ang akong mga luha. Huwag mo nagayday sa batuon kong mga ating. Ang mga dagkong lusok. Ang mga dagkong lusok sa luha nagatagak sa maugang yuta. Gibisbisan sa pamasin moturong ang binhi o tingusbawan sa himaya. Aron unta matagamtaman ang tumang kalipay. Apan Kuya Rumi pakyas ang tanan. Wow. Antuson ko lang ang tanan, kay pagsuway lamang kini ni Bathala. Gusto ko na untang gutloon ang hinuluman kong kinabuhi diri sa kalibutan. O taligdan ang kalibutan sa kasakit, o ibilin ko kanimo ang kasing-kasing, masulubon o nagapingit sa tumang kasakit. Aron dito niya sa laod sa kapunaw-punawan, magasakay ako sa panganon o mga paabot sa gantigikan sa mga langit. Sama ako sa dakong kahoy sa dapit sa baybayon. Kahoy dapit sa baybayon.
nga nagigbugno sa mapintas nga balon o bagyo sa kapalaran. O ang kahayag ni Haring Adlaw ipabuhangay sa ganhaan sa kalangitan, sa mga panumpa o pasalig sa gugma nagpahigpit ang kalipay nga way katapusan. O pag-aabot-paabuton na ang tanan makabot og sapnayon niining tabunok og kasing-kasing. Bisan pa man nagtapon og ang ulat ning akong mga dughan. O kato-ato ang balak niya. Kanang ulat sa kahapon dahil ko di kayo mawala, no? Di gina siya mawala kuya. Kay kanang ulat magpabilin na gina siya. Gawas lang ang imong itambala ng imong sama diha palmera oil or kinini ang hardened power oil kanang imong ulat diha mapanas-panas. Mapanas gina. Kaya bato ko meron ka nang nagpag-ulat ka nga dili gyud mawala. Pero niya pa ulat man ni. Ulat, naulat pa na siya kuya. Naulat pa na siya. Ugoy gina ang kauban rin mga langga. Nagtampo na siya ilagon, ila. Dako man siya ilagulat na siya sampot. Wala may noon. Sampot. Tinoon natin ito Max. Nasa mo pinakay mo na magkakuunggoy kasi lingkod na sa ka. Ulat sa kagahapon kuya. Kanang ulat na kuya. Talagsa lagi ng ulat na mawala. Labi na ka ng imo bitaw dughan diyan nga masamdan. Masamdan sa imo ang pinalangka. Masamdan sa imo ang kapikas kinabuhi. Labi nagdili ka tagaan o palit skulapo. Masamdan gina niya bantay lang daw niya wag yun. Wag yun daw niya ha. Mapas. Labi na Kuya Romy ambot. Ngayon, huwag ko ini ngayo. Ay, tamagis ko tayo ko doon. Ako po na yung puteriya ko na mo. Alam, isang tayo po ang panunod yung tarmampung duha diri. Kasi hindi wadok na ko. Umiyak na siya badok. Natay tawag ko yan kung ito ang Okay. pagtagal ito ang tawag. Andosing ko doon. Hello, may gabi eh. Kinsa man ipalog palit. Pahinay mo radyo, madam? Pahinay sa imong radyo na kay Mulanog man. Okay. Magdala ko mo kay pinula ko sa aking mga kaslinganan, kabiduhan, Oh, asa nagkita inyo Maderon? sa masin. Sa maasin. Sige, padayon sa imo ang mensahe diyan, madam. Pagkat ko mga anak na ang tawakat, tinta. Katulad na yun sa Wala na lain. wala na. Okay, salamat kasi mong pagtawag, madam. O, mayang gabi. O, mayang gabi mo diyan. Okay, kuya, ang atong oras niya, pantiras pa kala 7:34 sa gabi yun. Atod ka na ko sa Palmera Well. Palmera Well, ang haplas ni Kuya Rudy ginawa kalangga. Ngayon lakaw niya, impactar niya kadto sa lamantik. Sigurado, huwag taginan panakit sa iyang doon. Sakit ba yung doon kuya? Sakit pa ko doon. Usahay ka nga katong baklay na ko. Dili ko makamadala sa Palmira. Lisod tikang ko doon yun. Nalipilip ko sa Palmira. Pili sa Palmira. Imo din po to din. Usahay kay Bagulan. Bilin man sa layo. Ah. Baklay ko, may kinakadala kong Palmira. Ay po, haplas Palmira. Sikans lang ko doon. Lakaw na bumalik. Pareho mo na sa ako ang katutuang sakitan ng ipon. Minuto lang po, ikan sa pagpatulo sa imo ang sakit sa ipon, siguradong wagtang na na. Good eves ko magpabala ko sa tanang taga Maria Uray. O most especially sa akong amigo nga si Reynard Barnayha na naghinuktok, naglingkod-lingkod at ubang sa iyang silingan. Isa ni, marag si Paduro ni, marag si Kunsihal Guru ni. May gabi na niya sa may Maria Uray. Marag si Kunsihal Guru to. Ikunoys, pabalaka si Toy Mats ug si Kuya Rome. Pabalako na to meron silang duha.
kay absent pa si Kuya Romy ang sa niyaging Biyernes. So mamawit ta karon mga kalangga, pamalago na to ni si Kuya Romy kinahanglan mubalak si Kuya Romy doon na po siya partner. Doon na siya partner Ako karon. din na ikunos dahil, umabsent ko niya. Bala ko sa sunod ay, kasi kung absent pa, kung bala. Hindi na pong kakabalak ka na, absent man. Absent man ko yan, hindi na po makabalak. Taga-tagaran lang yung makalangga. Nagkakaroon na kaya ito pabalako ron. Doon na tayo balak ron, alang sa tuang mga kalangga na naglantaw sa tuang live. Doon na tayo balak ron nga tubag-tubag. Tubag-tubag nga itong balak. Atong musbon, pasalamatan nato ang ato ang sponsor sa ato ang live karong gabi una, si Madam Mary Jane. Thank you for watching to Xiang Yao Yung. Nindot kay ngalan no? Xing Yao Yung. Kauban ning inchikwak ang tapos niwang. Mayong gabi ay Bisaya naman di ay. Yan itong pangalan nga watching niya Yao Yung. Bisaya na eh. Mayong gabi sa tanan dapitanon. Labi na gayon ni mo puging DJ. Mayong gabi ipon ni Roy Oboldo, Jason Paes Roderick, ako'y mo og ni Lito Pastor. Ayan. Salamat po sa paglantaw sa tuwang live karong gabi na. O shout out po Kagandahan family, Suwan family, Villa family, ug sa akong pamilya. Salamat din po Soy. Gikan ni Linma Kagandahan Naus. Ayan, salamat kayo sa paglantaw sa atong live. O sa tanan nga nag-share sa ato ang live karong gabi na. O sa wala pa nag-share, i-share ninyo ato ang live karong mga kalangga. O ibili na ninyong mga greetings. Kaya ito na pagkabasahon na inyong mga mensahe. Good evening sa tanan, gikan ni Luna Luz Racho. Oy si Madam Luna. May kapili mo dia, Ma'am Lona. O sa pinalangga ni mong mister, kasi Sir Brandy Ratso. Yan dia sa may Banunog. O, sa may tapat, sa may travel. Yan sa may Banunog. Thank you for watching, ma'am. Mayong gabi. O kang Ma'am Agda, usap dia sa may pulong, Ma'am Agda, mayong gabi. And thank you for watching also to John Leo Pangasian, watching live from Sibutan. Alright, ang ito ang mga Sibutan nun. Always naka-tune in, always nakasunod. Labi ni sa programang mga pasiaw o balang sa sunwa. Atong oras mga kalangga, bisag wa mo na mutanan, yaban tinis pagkalas 38 kagabiyon. Ato na pong pabalakon. Way lain ang sunod nga mubalak. Ang atong tapan. Ang atong tapan. Sa di pa siya mubalak mga kalangga, ato sa pasalamatan ang atong mga sponsor karong mga gabi una. Salamat kayo sa may plasanan. Ang sponsor usap sa ato ang balak pasiyaw sa gugma. Kagoy Sagop, Manay Arms. Iyang anak si Sir Ayan Muad. O sa iyang mga anak si B-Boy, KG-Boy, Mishi o si Matmat. O labi na usap kang Buy Wakwak Mula Andag, Irene Andag. O kang Bunso o sa ilang mga apos. Thank you so much. O usap nagpaliusap ka nato mga kalangga, ang Kyle Kian Store. Ang Kyle Kian Store nga mo wholesale o retail sa mga nagkadaiyang produkto, grocery items. O usap sa ila ang Coca-Cola products mga kalangga. O usap aduna po diha ang ATM Go. Ang ATM nga dili gyud mo offline mga kalangga. Diya sa may Kyle Kian Store nagpanagiyahan ni Madam Ima Rodriguez. Pag-usap na pulisap ka nato ang Dapitan Auto Spa. Ang Dapitan Auto Spa mga kalangga, ang nag-inusarang car wash. Diyan nga naimutan sa may Biglang Liko, Dapitan City. Una may mga sakyanan nga ipa-washing diyan mga kalangga. At tulong ta sa Dapitan Auto Spa. Kay perting nakuha ang ila ang lugar. Hamugaway bagyan o maayo kay sila mo trabaho diyan mga kalangga. Alright, kuya. Ato sa pasalamatan, kuya, ang nag-sponsor sa ito ang live karong gabi una na si Madam Mary Jane. Ayong gabi ni Madam Mary Jane sa may Palutaka. Okay, di na nato lang ngayon mga kalangga. Ato nang ihatag ni Kuya Romy ang iyaang balak naguluhan karon. Kung sa ikuluhan na naguluhan, kuya? Gabok.
nga panumpa. Gabog nga panumpa sanay mo pahinungod ba pahinungod din sa mga buwan only. Ay, simple, number 1 gina, number 1. Labi na sa lamay lamatik, request gini kuha na parang bibiturtal, lang bands kaya. Oo, salamat kayo. Sa taong sa tanang naminaw na lang karong gabi o na ito, Lods. Ato rin ihatag mga kalangga ang balak ni Kuya Remy sa nagpuluhan. Gabog nga panumpa. Gugma, gitala sa gabog nga panumpa. Gugmang gipatik sa saan nga atik-atik. Mga lama sa kagahapon nga atong gihilom. Kalipay ug kasakit atong naangkon. Dili ko na unta subayon ang atong kagahapon. Apan nagpabiling lunaw ning panumduman, ikaw naangkon. Mga saad mo o panupa, akong gihandom. Apan kalit kang nahanaw sama sa mga dako. Sa akong pagmata, wala ka na sa akong mga bukton. Sama ikaw sa mula, nawala nahanaw. Nagbilin ikaw og samad ning akong lughan. Nga mao'y hinungdan ning akong pagkabangtan. Ani ako karon naglakaw sa kanya ay itang mga daw. Aron daw ko tigbayon nga gibiyaan. Nga pamasin ikaw ikita o hikaplagan. Aron abuton unta ang atong mga dalan. Maura yun ko dos, na mahamubo ra yun nga pagkatagig na po ko dos yun. Salamat kayo Kuya Remy. Wala mo ko ato sa nunok na luglo di ko dos. Pakpakan na to kay para sa sunod. Igong ato ra gyapon. Eh kung sa nunok pa ko ato nagludlo di ko dos, kung taas-taas to. Sa nunang naman ko dos. Linot na anunang kuya kay tambal si bughat na. Tambal si bughat. Pero katong mga dunay mga bughat karon og nakapaminaw gyud sa balak ni Kuya Remy ambot. Kung di ba musabot ilang kabughat. Kalimaan. Kalimaan ang kuya. 5 kahagok. Lima kaagok. Okay, mao kato ang naghatod ka nato sa pagkalas City 44 sa sayong kagabion. Ang balak ni Kuya Remy. Shout out ko sa Banay-Banay family diri sa Linabo. Gikan ni Shilo G. Banay-Banay. Alright. Salamat kayo ni Madam Shelo sa imuang mensahe. Thank you for watching. To all people out there na nanonood sa ating live ngayon, paki-share sa ato ang live mga kalangga. I-share na ito ang live. I-share sa inyo ang group, sa inyo ang Facebook. O lamayong gabi po di ay sa ato ang mga katrupa karon na naminaw
uban naglanta usab sa atuang live. Piti-piti na po may gabi usab ni Madam Irene Malakat diya sa may Travel B. Mayong gabiin nyo diha. Diya mayong gabi usab ni Madam Pichi Sagin diya sa may Wawon. Si Sana All mayong gabiin Sana All yes ubos. Mayong gabi po ni Nangyuping si Carol Ann, si Madam Carol Ann, si Ma'am Genevieve. Mayong gabi nyo diya. O sa ito ang mga amigo ko diya, Kuya Romy, diya sa may tapukan sa mga ML boys diya. O, dahil na binausap kang Nanay Alicia Buenavista, kang Tatay Mario Buenavista. Alright. O, mayong gabi usab, mayong pagpaminaw sa ito ang mga suking di paminaw diri sa may cam. Si Madam Marie Agalot, sa mga Agalot family diya. Ayong gabiin niyo diha ang silingan diha sa may camp. Pag-usap sa may pitusan sa mga Bulagaw family. Ato ang mga suking tigpabinaw diha og si kon puday si Evel Kiss diha sa may pitusan. Ang atong suki pud nga magbabalak sa kahanginan, ayong gabiin niyo diha. Usap dito sa may Kamalig Angels. Sa Kamalig Angels atong mga suking mga kalangga diya karon. Nabinaw si Dudong dito, si Madam Natnat, si Ozzy, si Madam Milay diha. Si Mitoy, Ibigin mo na Mitoy. Alang sa inyong mga mensahe, inyong mga pahabol ng mga mensahe karong gabi una mga kalangga. Ipadagan na diri sa cellphone number ni Budunsoy sa 0910-7933-534 o sa cellphone number usab sa akong partner na si Kuya Romy. Pwede usap diri padagat ang inyong mensahe karon ang balak pa siya usap kung mga diri lang sa 0930-626-0358. O daghang salamat usab sa pagbalak ni Kuya Romy gikan sa may laman. Ayan. Ang ilang request ko nung balak ibanang gibalak ni Kuya Romy. Ayan, musunod nga mubalak. Asa mo Tustiyo Badong? Pabalakon at Tustiyo Badong. Tiyo Badong, ay ganina dagan ang request nito Tiyo Badong. Atong pabalakon to si Kuya Romy out in Badok. In Badong. Tiyo Badong Dok. Sa kanong si Tiyo Badong Badong karon. Nag-warm up naman siguro. Masig nag-post up siguro Tustiyo. Tiyo Badong, comer. Tukuya ba tukuya? Samtang ano pang ipaabot si Leo Badok. Usang pasalamatan sa mga tuwang mga kalangga karon nga suking paginaw. Sige, basa pag balik. Labi na yun sa tuwang mga frontliners always yung nagbantay sa kalinaw. Ato ang mga kabro, mga kasis karon diha. Nagbantay sa kalinaw. Binigyan na sa mga taga-tagsa ng mga barangay. Ato ang mga barangay captain, ato ang mga barangay tanod, sa tanan-tanan ng mga barangay officialist. Yung gabiin ninyong tanan. May gabi usab ni Barangay Captain Narciso Humuad Jr. Ayaw gabi mo niya kap. Kung sa ako ang agaw, si Ray Tamas Paes. Ayaw gabi ni mo niya agaw. May gabi usab ni Bro Ronald Ubordong diya sa may Busbahin. Diya sa may Maria Cristina. Ayaw gabi ni mo niya bro. Usab diri sa ako ang tapad karon ni tapad na gyud ang guwapo. Ayong gabi ni mo dati Padok. Mayang gabi ko. Kamusta ka gabion? Wa pagi panihapon lagi ko. Lagi. Wala gidungan na tagkaon niya. Kaluto na si Juanito si Ate Toy Mats. Ay. Sila lang. Basta ato ang
kuan ato ang tigluto karong gabi una si Langlang. Si Lang at Tito Imats. Basta Basta sila sila mas sumitik tilaw. si Ate Hapit na itong naurot kay Silian. wala siya pagbilin na. Basta si Langlang na ba mo muluto, Teo. Sigurado perting lamian na. Sabi kayo. Salamat kayo sa tuang kuan kauban karon na kinasikasing din niyang niuban sa tuang programa karon. Siya nga lutuan ta mo og yam-yam. Ay koy. Kaya ako ginikwan ka kon ba ito kalim dama ko ta basig lang. Langlang na. Nakuha na ta kana nang galumay. Lumay na. May gabi din ni manager das gawas na. Oy, mayong gabi sa atong station manager bago pa nabot. Wala na ito. Murag na inabot. Isa iya nga kauban diya. Siya ginusara lang yun. Inusaran na ako ang pindalangang station manager. Wala na iniangat si Kuya Shadow. Kasi busy to si Kuya Shadow. Mayong gabi ni Kuya Shadow. Naminaw siguro karon si Kuya Shadow dito siya may mutangan karon. Ay gabi na lang ni Kuya Shadow. Init para lumot pati init na dahil kayo lumot na skate kuan Kuya Romy. Murag kaluto na ron Dixon siguro. Muna iyang i-absent ng bitaw tiyo. Absent siya katong sa niyaging Friday. Kaya pa niya nagkupra kuno siya. Base nang iya. Kainit siya ang sampot na Wala pa na ngaw. Wala pa nahungaw. Si Mana naman pre. Wala paghay. Kung anak o paghay, putoy-putoy niya. Bisa gi kuan na ibang so. Atong libakot pero diwa atong linaw. Wala ra may nago di pero Hindi nga ito kasi kasi inom itong kape at isgawa siya atong luminaw sa monitor ba. Ay nato lipa ko nang wala. wala dire pero pagpaminaw ra ka. Dili kay matikan ba. Ya, kumusta ba ni kung kagabi o pero diyo ang murag medyo luya man gamay. Mura ko gi kalimanin ko. O kung kagi ka ng storm. Wala iko ni dito palay taon. Narin lang gid ko diri abantin lang diri. Okay, Bernes man gud mo na magili atong tulumanon mo Bernes. Nya ako buntiyo nga ikan pa pugos di pulo kay tuwa ko ito lumanon dito. Nga balag bunhot mo kog pakuan diri. Panagan kay mitar sa panagulan. Kunya kay abina ako mo ay first runner up. Apa man din nauna na ako kay naguna na si Kuya Romy. Hindi ko ang ginasero. Ada siya nga naguna ko ingo doon. Kay absent ba ko? Bawi ra pod. Salamat kay Kuya Romy kay bawi ra pod siya. Gusto niya rin itong sumbigay ko ba? Pangayaw na itong kuhan siya Masig po na magpadugang. Masig magpadugang sa kuhan. Sa ilang pero may time store may mong sweldo. Ano manager niya? Manager na gawas. Manager na yung bahala na niya. Pero may Sweldoan kang wala ka na ang double pay na na. double pay kayo sa'yo man. Dala na na kuhan, December. Dala 13 month pay na dala. Sweldoan na rin dahil isa ka masong kuhan ko lang. Tanang iba na iba na gitonor na. Itonol na. Gitonor na. May dawat na Kuya Romy at yan kuhan kanang mula ko ito. High schooling ko ba? Diploma. Diploma. Nindot trabaho kanang pag-isgot ang diploma diyo. Ato ang congrats sa ato ang mga suking kalangga karon nga mao pagitawag mag-graduate. Graduate sila diyo pero online. Online. Online lang na ikaw basta kaya graduate yun. So online. Nauso na mga ng online karon diyo. Kana bitaw kuan kanang ako bako ra po busy man pud kay ko. Managing kasi ko dun so is busy guy. Bako ra pud ko sa kuan. Nag-online pud mi katong meeting na mo sa DOL. Nag-kuan pud mi online pud nato diyo pero before ato nag-online mi sa DTI, online pud mi. Online seminar tapos nag-online pud mi sa Red Cross. Nya katong gahapon sa isang adlaw online pud mi sa DOL. May na ni kay online na ta. Pwede ra mga dito maminaw sa seminar diyo mag-text. Magtula kag email dito. Wala problema kay online man. Pareho pud sa to. Wait, mo may lain nakakita. Nya pareho pud sa to ang mga estudyante karon online na pud sila mag-eskwela diyo. Samtang nag-answer sila sa ilang mga answer sheet, nag-kuat sila kaon-kaon na opera. Pagpaminaw sa Bisay. Savage. Napagana dito kay wala din niya nakuha niya cellphone, wala niya na silent. Ay do triple kill. Savage. Ating ka na nag-email dahil sa bila. Ayaw mga kalangga ha. Atong mga luno kong inday, kung nag-online class mo diha, ipadaplit sa inyong mga cellphone, yung mga games, ang inyong mga uyab diha, ang inyong mga ipang-post sa Facebook, ang inyong mga YouTube,
pangkuan sana focus ata sa inyo ang mga studies atong mga onliners diha mga online student mga teachers nabulol mo yung siguro so yun nanin Boto mga gilagay ko. buto yung nakuntian nya di pa kita muna kaning online diyo kay online mapunta karon kay live man ta sa ato ang programa online online ta sa Sadyain ko mga elementary kay mga nanay may maghinambugay sila mga bata ng mga bride. Karon mga bata na maghinambugay ro sila mga nanay. Mga nanay ra mga si module. Katong ko bagay na gusto bata tiyo nga kanang nakulanon labi na kanang mainganyo sila sa dula ba wala dahil na bahala na si nanay ato mag-answer mo nang ana din ang anak na na bright akong mama kay perfect ang exam. Mga bata na may maghinambugay. Bata na hinambugay pero joke rabi ng mga galanda ha. Subinger binang mo ari binang tininood. Di na tininood ha. Ayaw ninyo tininood ha kay lahat naman ang tininood. Actually tiyo ang mga bata diyan na nanikabot pigo na sila. Kauban gigabayan sila sa mga ginikanan usab nila. Manausahay ko ng ginikanan niyo kasula ini oy. Kasula ini wala pa misweldo. Alam mo na nasabtan ko na to ng mga ginikanan kay naman ko na sila yung mga trabaho nito. Tinawag ko. Manang ban nga mayo aneng answer tani bahinan ko. Bahinan og grado. Bahinan ko na grado, bahinan ko sweldo. Wa ra ba? Na bantade nay kay sa man nga napa man ang pandemya. Kasi sunod to ay ko mawala na rin. Kasi wala na nay. Naon na lang nga mawala gyud. Nya kwan po tiyo online po. Online ning business. Online business daghan po. Naghanap kayo katwala kay sa online. Online na kita karon. Daghan kay sumaligya na sa business mo na kato kung pahimagnuan nga magbinta binadtayon puta mga kalangga sa ato ang mga business diha nga online sa mga customers nato kasi mas kamta. Makaon mo niya nato tagad nya wa pa na bayri. Anang magbinatayan na gyapon ta mga kalangga kay bisan asa ta mo punta, bisan asa ta mo pahigayon sa ato ang mga gibuhaton, doon ay mga advantage o disadvantage gyud ana. Mao na nga always kitang wise. Kunya sa kontiyo kanini ang sa mga salo-salo. Kanang may karon may nakarindot kini ko kay online ra po nang kaon. Dili kay gasto. Si Tio Balong kaya po nagpahuso aning online kaon mga kalangga. Si Tio Balong po nakauna-una aning kung mag-birthday ko no mag-invite Bigado gitanan pero online kaon. online ra man. Gansit lang mga walay log yun. Di sila kita, si Sudan. Hindi sila kakaon. Di sila kakaon. Ay naminaw na to po Tio Balong. Naminaw na to panahon sa naman sila. Okay, dito ta maglangad yo. Balik ta diri sa kuan. Ato ang balak karong gabi una. Practice-practicean ginagawa na sa gawas ko dir. Gitok may kung kuya ro may dire kay sige na ko no. Amot pa ano sige magdali-dali man to. Nararamdaman ta dito di mas yan. Unsay title sa Maka ko ning isay-isay taning ko sa agi pa ning kuan kaning gugma sa mananggiti ko. Agong masa mananggiti. Kada na ang maghisgot sa tag mananggiti. Kay doon na mabutay mga amigo nga mananggiti. Ako sa dai ko mananggiti. Manangguay. Manangguay diay. Kada na nga manangguay di na Dili ko na lalim ko dili lalim. Dili lalim na nga profesyon. Kanang manangguay. Kay kung manangko ka na nagwada ka na ang imong kinabuhi na naspikas bangag. Lagi kay kitchen kayo, iwag-iwag. May iwag-iwag. Mahulog ko lang kas lubi. Kanya plus masakpan bigas tag iya. Kanang mo labing masakpan di kay pagkuratan kay mahulog ko dire. Kana. Ana na siya diha. Sakpan gyud. Sakpan gyud niya kung ang tag-iya di padok kung kasakop nimo na kainom, magbantay ka sagod nga dili hamula. Ay trabaho sa mananggiti. Abisan kini bumot yo. Abisa na duga gidayon. May gabi sa ato ang mga mananggiti. Mahal lang ba kayo tuba karon diyo? Ay lagi tagi. Lupig patas mananggiti sweldo diyo. May pa lagi nagdanong lagi karon wala masagutan ang tayo ko. Masagutan nung ta pero kabayas naman sa Ayun, si Kuya Romy, kung sa kapag kinamig ito, siya rin baligyan. si Kuya Romy ato ang
baligyan? Si Kuya Romel ang tayo baligyan nila ito. Kaya Oh. gusto ng dibdib ko. Wala na siguro. Savage na yun. Balos na siya niya yung siya lang doon. Okay, Diyo Badong, ang imong puluhan sa imong balang gugma sa Gugma sa Mananggiti. Gugma sa Mananggiti. Ako lang hindi gito praktisan ko, pero ako lang gini agwang taon bisa din magkaya tahan sa ani. Okay, mga kalangga, ipahimod ko rin niya. Pahinamol gini tanang ang Mananggiti ro. Ipahimod. Katikim gina mga Katikim yun mo karon mga kalangga. Kasi ako dagang Mananggiti. Hmm. Ito masama ko dagan kung Mananggiti. Kanang kuwan Diyo ba? Kanang Mananggiti. Ngalan man na siya sa manananggot na lalaki. Kung babae, Babae. Unya na lang. Unya na lang ato na tumagon kay buta ka kung balong. babae manananggal siguro. Manananggal. Manananggal. Layo man ang manananggal Diyo. Layo man manananggal. Wala man ito ba. Dala man ang kuwan Diyo. Sudan mo niya. Sudanon mo niya. Kita mo na siya sudan. Kita lagi sudan ang manananggal. Tangan lang yung taan ni karon. Okay, di na ta maglangan mga kalangga kaya kung oras. Dapat dito sa pagkalas unos kagabi on. Ato na yung paminahon si Tio Badong mga kalangga sa iya ang balak nga naguluhan. Gugma sa Mananggiti. Bunta gabi ikaw paghalaran sa gugmang gibalaan. Pagasakon o pag-aabisan ang salimbong sa imong dughan aron muagas ang matapis nga tubak sa pagtugma. Bisan loy-loy na kining tuhod, apan tuskig pa nga akong mga tahod. Luya na ang lawas, apan sinaw pa ang armas. Kusog pa og hait ang akong hinagiban, nga sa kapungol ikaw pag-aabisan. Aron ang katamis sa imong dughan, akong maangkon og matilawan. Likon pa kining kawit sa pagdawat sa imong sugong nga puno sa tuba sa paghigugma. Pasko pa ang akong mga buston nga mahalog ug mugukop sa punuan ug balwa sa himaya. Di ko igsapayan ug ikaduol, bahalag mapunggak tanan kong kurol. Kay ang gugma ko matuod, putli o matamis, way pagbasol. O pagkapalaran mo, kay ang gugma ko dili sama sa tuba, nga tamis karon apan aslong pagkaugma. Mubahal, mugisong-gisong ug musuka. Apan ang gugma ko sama sa dawat sa dugos katapis, nga bisan sa katapusan tulo sa pagdimdim sa kawit mapagdilim. Nagkaubos og buslot making akong salaan sa pag-antos. Apan nagpabiling maningkamot aron lang ikaw makampot. Bisan pa man ikaw gibantayan sa buyog o putyukan. Kay sa gugma kong matuod, way makababag, way makapukan. Dunay mga higayon nga ako makatulog. Sa lungguan daw hapit ng mahulog. Apan dili itugot sa kapalaran nga ako hikalimtan. Kay sa mga bukton ug palwa ikaw anaaman. Bisan pa man sa gugma ikaw nagduha-duha. Pagkaluoy ning tigulang manananggot mahigugma. Buhaton ang tanan aron dawaton ang akong gugma. Antuson ko na lang ang imong gugma nga naisama sa bahal nga pirting sa plura. Daw sama sa suka kaaslom sa tiyan pagkabirahon. Di ko na igsapayan ang kaaslom kay sa gugma mo ako naglaom. Nga moabot unya ang panahon ako imong dawaton.
aron ang gugmatang duha atong pagkakutiron. Ngayon niya, di alang higayuna, gugmang maaslom pagmalipayon sa dayon. At salamat kayo. Makatawa pa ko yung Salamat kayo, bro. katawa ko yung pwede. Katawa na mag-check ko yung pero ako lang di po galing. Mutingo mo ko rin bakit yun. Namay mo na yung ko. Pakpak si Pero niyo. Ayaw na po yung nampun sa langaw. Katawa. Love you, Sir Badok. I love you. Katawa na ang tabi ko. Salamat kayo, Tio Badok, sa mga manindot na mga. Salamat kay ko kay Las Pero ni Marag Gubalos kinitano na. Salamat kay ko. Okay. Ako, lakan si Tio Badok mga kalanggan. Lakan si Tio Badok. Salamat kayo, Tio, sa mga manindot na wala. May ilang matagahan na dito, Badok. May ilang matagahan. Main lababo. Asa na to ato ang Andre partner, ato ang balak nga giandam. Pagpilian pa kay na mayo pagkamunsan natin na bisita ng balak po dahil ko doon. Sila si Monoy Canor, sila Loverboy, o si Mr. J, o si Anoke na mabalak mo sab sila kuno. Ang ato ang mga sulid. Oh, mga Ang ato ang mga sulid. Sulit Garci. Ato ang Mga katrupa. sa unang panahon pag ni partner. At sa Dear Hearts pag sa unang panahon nga itong mga BI. Ato ang mga suking di paminaw. Mayong gabi dahil sa ato ang mga idol. Ito kan kinala ni Loverboy, yung Loverboy, di ko doon nga, untuk teman kami kay higayon na lang mo makita ni ko doon kay gimingaw na mining ko doon. Bimingaw na po. May pagkabot niyo Loverboy. Mayong gabi ninyong hurot gawas. Manager usap po, manager may gabi. Ang ato ang mga kapamilya, ato ang mga katropa. Iisip na natin sila na one heart. Ay yan, ato ang mga kalangga diha karon na nasa gawas. Ayong gabi ninyong hurot. Dirita sa kuan, dirita sa ato ang ipilang ka mga mensahe sa ato ang live. Thank you for watching to John Leo Pagasian and to Ma'am Amina and to Ma'am Virgin, Ma'am Luna Racho and good evening everyone. Ikan usab ni Mark Royo. Oy, dito ni sa may Sinuang family, diya sa may Burgos, mayong pagpaminaw sa ato ang mga 3 Sa Triple M. Triple M. Sila ni Mark Royo, si Mark Rubio. Salamat kasi inyo nga kanunayo mapaglato sa Pagpaminaw sa mga diha. Thank you so much. And ikan usab ni Ray Bagalanon. Hi. Hi to you, shout out to you. Thank you for watching. Ang diri usab kita sa ato ang mensahe. Ingko pabalaka si Tio Badok og kaduha. Hala na ni request diri. Kita di sa lamatik pero tagaan mo ni siya manok no. Murag lami na kay uli ni kalakihan dok matay. Ikaw may sige request. Muli na ko. Mauli na ko ani. Pagta dungan ta biya. Okay, ano mo sa Badok pa sige request oh. Pagta ulit na karon. Joke lang maglaga. Hey, good evening mga DJ. Greet lang ko sa akong mga friend diya sa Maria Cristina, si Karin sa Kapsapan, Marshall Pardula, og ni Punyong Lorena, og ni Gunding Sweet Love diha sa Pitusan. Salamat, it's me, Jurassic Boy from Bangkulan. Ayan, ato aning bagong Tickstar, si Jurassic. Tindak po ang Jurassic. Oh, tindak po ang bigay ni. May gabi ni mo na Jurassic. Permuhon is RC. Kapuot gini diri sa tuang mahimutangan. Kapuot gini siya mayo nga pagpaminaw na lang nimo diha. Si Jurassic. Ito ning
basahon ko diri mensahe nga perting sunod-sunod po nga kataas. Correct. Maayong gabi ninyong tanan diha ikulunsoy. Imong balak ikulunsoy, napukaw ang akong mapait nga kagahapon. Nakatabog man ako sa mapait nga kinabuhi. Pero ang unay dako nga uwat nga nagpabilin uban sa ginganlan ta o kagahapon. Gusto ko man ikalimtan ang tanang mapait nga kagahapon, pero ang kagahapon duning ko lunsoy sama sa anino nga magsunod-sunod kanunay bisan kuhaon na kita di bathala o tabunan man kita sa yuta. Ang kagahapon ko lunsoy magpabilin gihapon nga kagahapon sa sunod natong henerasyon. Ikan ka to ni Cedric Airlines. Ayaw pagpaminaw ni Cedric Airlines. Okay, mga kalagang atong oras na banti na sa pagkalas 11 sa kagabion. Di ta maglangan. Di ta maglangan kuya. Atong basahon kining balak nga gipadala diri sa atuang text line. Gikan kini siya sa atuang suking kalangga diya sa may Pitusan. Si Abel Kiss matud pa niya diri kuya. Hey, good evening, what's up? English tayo ngayon. DJ, ay didedicate kani nga balak sa akong brother nga nag-birthday karon si Jade Kalasang. And also, I wanna greet my friends from Pitusan, Imit Kalasang, Utay Kalasang, Novi Kalasang, Inday Lisa, Lucino Badi-Badi, Biron Adrias, and greet lang ko Sir Marlo Elopre ug sa iyang asawa nga si Lani Elopre from your loyal texters Abel Kiss. Dili lang kay texters kundi ato ang suking magbabalak sa kaninan. Si Abel Kiss diya sa may Pitusan. Sa iya ang balak kuya. Sa iya ang balak nga nagpuluhan ayaw tamaya. Makaon na ito sa pantige. Ayaw tamaya kining ilong kong pislat. Tama. Ayaw tamaya kining mata kong budlat. Paano rin noon? Ayaw katawin kining baga kong abil. Ayaw usab tutuki ang nagbitay kong bilbil. Tama. Ginoon dawatan kining puti kong hugma. O palihog sila ba? Baga kong pitaka. Paano? Sakit usab ang nindot kong auto. Kaysa akong mansyon kita duha mga to. Paano? Paninoon? Kalimti na gatong uyab mong wapo. Pwede maunang po. Kaysa dughan tong uyab o pwerte ka palakiro. Tama. Kung ako ang imong pilion pakaslan. Ikaw panggaon ang pagasibihan. Busa inday huna-huna kining akong hitsura. Pwede maunang po. Ayaw tamaya. Kay kasing-kasing ko mulawanon o puno sa gugma. Paano? Paninoon? Kining maot kong naong ayaw na lang
panumbalinga. Tama. O kato ang balang ni Evil Kiss nga gikan sa may pitusan. Kaya pakpakan na to si Evil Kiss. Saya ang manindot nga pasiaw. Bala karong gabi una. Ayaw din mo tagig ni si Evil Kiss. Tagasan na bro. Darmo po ni siya kuya diya sa may pitusan, Maria Cristina, Dapitan City. Saya ang nag-birthday karon. Happy birthday. Kaya kuya basig atangan ta dito sa dalan mapadalan ta karon 20 il. Oh. Bit-bit ang bukoy bro. Bit-bit ka. Ayaw lang tuhod nga latanan kay para kay gahig ayan. Happy birthday bitaw sa nag-birthday diha karon. Og ni Evil Kiss, salamat usab sa imo ang manindot nga bala. Ayan ato ang suking magbabalak usab sa kanina. Mayong gabi ingko nagkatawaron si Bansky sa balak ni Tio Padok. Kaya gitangko iyang sanggutan from Wild Dragon. Sigurado yun. Sigurado yung ibaka kung katawa si Bansky. Bansky, salamat po kayo ni Bansky dahil kay gidalan po taon-taon ka na ng manindot nga suka pa kuya. Original gyud nga man. One good original. Walay sagol, walay hambog. Sambog. Pure gid siya nga ikan sa sanggutan ni Kuya Bansky. Don Ibs, Inko Dons o Kuya Rome, pabalaka pagbalik si Tio Badug kay maminaw mi diri sa Kawakawa. Tuwa na wana mga wadan ko kanan no tudon sa ni. Lagi. Tio Badug. Tio Badug, pinaghanan ka request niyo Tio Badug. Balik diri Tio Badug. Balik Tio Badug. Asa nga to si Tio Badug? Datang request niyo. Naman request noy. Kasaling request Tio Badug kapag balitaw ba. Salik ni kay Litao. Mayong gabi iko doon gikan ni Ray Pagalanon. Nya mayong paglantaw mayong gabi usab ni Ma'am Mera Flor Sumagan. Thank you for watching live tonight. And thank you for watching also to Ma'am Brianna Lynn May. Naglantaw usab karon sa atuang live. Atuang mga OFW, mga puyaters. Ayan. Thank you ninyo mga kalangga, mga katropa. Nagpiti-piti na usab ang ato ang group chat ko yan. Nagputo-puto na usab ang ato ang mga kalangga dito. Okay, kuya, sa imong mga mensahe na kuya, bantihin. Ada pa yung pipila kami sa Hydre ko sa ako ning hatagan sa pagtagan. Great lang ko Tatay Rome sa akong asawa diha sa Lucas. Dapitan nga si Roswin Joy si Happy Mansari diha natong duha. Diha lang amping diha pirme og I love you. Ang nag-greet si Herbert Ismail. Okay. Di ang pag-iay kaduang mensahe. Ato ning hapsa ni Kudos mientras panpa. Boss Rome, magpabati po ko diyan. Sarita ni magpabati po ko akong mama Teresita Sarita from Pulo. Salamat kayo magkita rata po. Okay, thank you. Salamat kayo dia Ray Sarita wag tao na sa may Pulo at bang sa may Pastat kas Bagusan. Silingan ni sila ni Cyril Pagpaka. Thank you so much. Kod kura nagmay diya kuya. Wala na. Wala na, gitilong ni kuya. Hindi ka. Okay, atong oras. Iabanti na sa pag-alas 8:19 kagabion. Atong tawagon tayo ng atong bisita karong gabion nga si Ate Toy Mans. Sa ito'y mas, sila, kay murag hapit na makadlahon. Hapit na makadlaw na Ate Toy Mans. Ate ito'y mas, kabuklan na ko. Kabuklan na si Kuya Romy. Kabuklan na ko at papiper ang sumasahod. Kabuklan na ang kuwan. Ibuklan na ang atong balak. Kabuklan na ang balak. Mario, kung pasudlat sa Ate Toy Mans. Langga, alin langga. Kay oras na. Nakay premium niya langga. Sa kay premium niya.
Alamit, kurit. Kuriton ko kay puntag na lang wala. Dari laga sa mas mo diidi ko. Dari laga Okay. katalag sa rapat tamag-tapan. Kaya kasi patulong ko doon, talikdan na. Akan tapan lagi ko doon. Balik na na yun. Tapan lagi. Doon gamay sa kuan. Oh, ya. Apante gamay langga. Pwede na ba po siya matubag siya gamay diri para Okay, kumatira. dili siya mo tapat para kusog-kusog yun ang katuang mic. Ato pakusgan ang mic na ito ya. Oh. Pakusgan ang mic ato diri para kada na maklaro gyud ang ilang ilang sinisanay ba. Nah, istorya ni mo langga nga dili na ta magdulog. Ya karon kay ug dapat sa balik kani kadulog makita. Tiyo ba dong? Paulit ako tiyo ba dong? Paulit na kayo ba kay na? Magdulog naman sila nga rin. Magdulog naman sila ni. Joke ka na mga kalangga. Joke ka na. Pwede na nanay. Ngayong gabi ini mo diha Titoy Mats. Hindi po. Kumusta ka to ang kagabi ng gari karon? Okay ra. Basta na kay Greg. Ha? Lasig na kay greetings da. Greet tayo mo mga kuan diha. Si Ma'am Lola. Ay, Ah. buklit na ito ko sa ako ang mga fans na ito. Di nato ipakita si Tito. Hindi ko rin siya magpakita sa live. Kunya anak ko na iniguman yung balak. Kaya ko siya magpakita sa live dili sa Tugloyong. Buto ko siya sa Tugloyong. Sige, padayon sa imong greetings Tito Mats. Unang-una si may gabi na Ma'am Luna, Luna Ratso, si Sir Randy, si Ma'am Ann, si Ate Nini, Gabilin, dayon tanan ako mga luto nun. Dayon sa Lamati, si Bansky, si Magdal, Roslyn, si Ronilyn, si Jinilyn, bansa iyang mga pagkumangkon, si Kim Kim, ni Dudong, dayon si Roel, si Aya, o sa iyang ilang dua ka bata, si Dudilbit, si Jeffrey, o sa ilang mga anak, dayon si Tatay Bibi Tutal, si Ate Isay, si Adrian, si Jimmy, o si Tatay Primitivo na ito, sa buwan, si Ate Ar, si Nanay Rosa, si Nanay Nita, Edita Andag, dayon si Ma'am Irene, si Ate Sheila, dayon sa Uwawon, si Gidilin, si Rolly, sa tanan na lang nga naminaw, ay walang daghan ang mga. Ato na hando sa dede kay brakat lawak na. Nagdali-dali kay Ruben. Kay kakurog ng tuhod na ko ko doon. Nagkurog na siya kay ready na gid siya. Kakurog na kong tuhod kay. Kanang bala karon ninyo kuya unsay unuan anak? Wan uluhan, ikaw ang natingban ning tanan. Ikaw ang natimban ng tanan. Ikaw ang natingban ning tanan. Siya gid ay kuya. Wala na gid ay langit. Siya ra gyud gipahungawan ning tanan ning ko doon. Si Ate Toy Mats lagi diya. Siya ra. Okay, mga talangga, di na nato langan na ganon. Ipakita na to sa Tito Imas, hindi ko magbalak sa itong live. Di na nato langanon silang duha mga kalangga kay nagkurog na kuno, nagkurog na ang kaunuran. Atong dawaton sa ila ang balak nga naguluhan. Ikaw ang natingban ning tanan. Isip pagtimbaya sa atong tigpaminaw. Tuguti ako sa pagtuktok sa inyong kagabion. Ug magaingon, mayong gabi kanatong tanan. Kini nga mong balak, gikutlo o gitagik sa pinakapungkayang bahin sa kalangitan, nga mao'y atong dagbanan sa unahan. Kini among balak naguluhan, ikaw ang natimban ning tanan. Dili ko na unta pag-aablihan ang gangaan sa akong mga dughan. Dili ko na unta paghahatagan og kalipay ning masulukon kong kalibutan. Apan ang kahayag mo nagadanag sa akong nataran.
Aron ang bini itisok sa yutang naughan. Aniya ako karon nagluhod sa imong tilan. Aron sa gugma ko imong pagkakuligan. Ipabuhagay ang kaluoy mo nga ilabihan. Aron mo gitli ang kalipay nga akong iyambahan. Dili pagayon andam kining akong mga dugahan. Dili pagayon tambok ang akong daruhan. Wala pa ko'y kahibang kaagan ni anang tanan. Kay inusinti lang in taon ning imong nagustuhan. Ayaw kahadlok sa pagbati ko nga putli. Ayaw pagduha-duha sa gugma kong huway sama. Kay sa mga bukton o dughan ko ikaw pagkapanggawon. Pagkaugmaron ko ang daruhan mo hangtod kadlawon. Wa ka ba nagdali sa imong kinabuhi? Wa ka ba nalipay sa imong nanglabay? Wa ka ba nahadlok sa sanggot ni tatay? Nga mosablay unya sa liog, ikamatay. Wala akong mahadlok sa akong katapusan. Wala akong mahadlok sa akong kamatayon. Maangkon ko lang ang gumam mo sa dayon. Nga maoy nga tingban nining mga dugan. Andama na ka ng daro sa imong panguma. Aron sugdan mo na ang pag-ugmad ang yutang nag-uga. Bantay baya kung ang imong daro mga puka, mga lumping o mga pilo sa daruhan kung pirting na para. May tinulan na yan. Pantay unawan niya. Salamat kayo sa Salamat kayo sa diwag balag. At ito'y pasok ni Kuya Romy. Pantay lagi ikaw niya sa kuwan. Ang daruhan na perting na para kuya. Ang kwanta ka kuya niya kapit. Magsulmol ko sa'yo. Salamat kayo ninyong duwa sa inyo ang panindot nga balag. Balag pasiaw na tininuod. Balag pasiaw na tininuod to siya mga kalangka. Maayo kayo mo kuan. Maayo kayo mo tagit. Kuya Romy ang sa dito imats. Mao ka to'y naghatod na to sa pagkaalas 8:29 sa nagabion mga kalangga. Padayon gyapon ka mong nagpaminaw ingato ang tulumanon, inyong tulumanon, ato tanang tulumanon, ang mga pasiaw ug balag sa gugma. Kinilang gihapon ang inyong higalas kaginan si Ingkudon Soy og Si Kuya Romy. padayon gyapon ta mga kalangga hangtod kita alas 9 karong gabi una. Kundiin ato ang ihatag sa inyo ang mga balak pasiaw, balak sa tugma, balak na seryoso. Diri na mga kalangga, walay lain. Diri lamang sa 89.9 RCFM Dapitan City. Maayong gabi Ingkudon Soy. Naminaw ba yan may sa inyong balak nga nindot kaayo paminahon? Ika ni Tatay Bibi Turtal. Ayan. Tay, mayong gabi ini mo diyan tay. Makalingaw yun tay.
Daghang salamat ko doon sa balak ni Toy Mats, ni Kuya Rumi. Okay. Ito ang mga pipila ka mensahe. Pa-shout out ko doon sa pamilya diri sa Pantalan o sa among silingan gikan ni Ray Bagalanon. Alright. Watching from Tipsong City, Sitio di Aine. Gikan ni Esmeralda. Si Esmeralda. Si Esmeralda. Mayong gabiin nyo diha. Piradali diha Mama Toy Mats. Piradahi. Ginagawa pa ang anak nito yung match na sa may tips. Lantaw rin sila karon sa live. Piradahi Kuya Rumi. Ayaw man lagi di ay Amaro Salina o Kuya Rumi. Ayaw ni sila karon na magka nakakita. Ulog-ulog eh. Karon naman sila nakakita god. Pero sa niagi Kuya, samot tag sa niagi. Kung saan ulog yun? Ulog-ulogan ka Kuya, tuhog ka Kuya. Ay, wala si Kuhan ko. Wala na kapag Kunyari David, sisa na niya. Para kapalikan das gawas. Nagka-abs na ginakukuhanan eh. Nagka-abs na gintao na nagpapangin kinatawa. Minsan isunod mo bala ko yan. Naalang daw Mr. Joe ni Kuya Elmo, kapalikan naman to. Sunod na, masunod. O, si Manay Kanor. Atong pa sundon, ang ato pinagdihagyo ko yan si Noy Kanor. Yari lagi ni parang palang Biyernes, ato ni siyang gihagit. Kaya siyempre, ato pa kuna siyang kauban diri sa ligwat. Kauban man siya sa mga ligwaters group. Ato siya gihagyo nga, apil po siya sa ato ang mga balak diri mataga Biyernes nga tanan apan. Huwag niya pakyasa sa Igulunsoy mga kalagda. Mayong gabi o welcome for the first time ni Kanor. Gabi mo niya. Gabi po ni Muday ko dun siya. Ting tinawa sa tingog. Muni timailhan mga kalangga sa mag-aawit. Tinaw kay tingog murag lubot bitaw sa termos. Okay, sa makay mong kauban diya karon sa gawas? Kung gidala diri si Noken, may gabi ni mo diya no. Brad Noken. Diya ang Ang hermano na kong guwapo. Dayon si naday si Loverboy diya, may gabi ni mo diya Loverboy. Dayon si Brad Luen, may gabi ni mo diya Brad. Sa mga ako ay tao na igsoon sa ako ang asawa na sa ko. Ako ang pinalanggang asawa diya sa may bohol. Dayon na po si Mr. J, may gabi ni mo diya Mr. J. Ang bahala ko kuno ni siya ron. pala ko na to na karon. Karon na yung gyari gid dire para yung mata kun mig dali lingaw sa mga suking di kami nato dire kuno sa iyo. Pasalamat gyud kung dako Kuya Elmo nga wa gyud nimo pakyasa ang ako ang hangyo. Ana na sa ko sila pa paano kuno kanang ang tinuod nga sila pa Tinuod nga higala. Matinudanon mo ta. Matinuman. Ato ang panultihon man nga. Ang manggibuhaton nga sulugo. Bubuhat bisan buhat diha ang galon. Kaya naman ato ang galon des gawas. Last manager. Last manager. Ay labi sa tuang pinalagang station manager nga perting gwapo ha. Sila pa. Ako ika istorya ng manager ko isa ra gyud. Dili kanana siya sa kabutan atong kamahan dire. Matungkan mga ko pero di kinailabuan. Di gid labuan. Bahala matungkan basta di gid malabuan. Di gid malabuan. May gabi na lang yung tanan diya na si lang diya mandang lang. Dibuka ang iyang atay kaya kan dibuka ang atay niya siya una niya. Unya mo triple na pati ang sweldo. Dahil si Toy Max may gabi ni Bra. Yan tira kong pinakagwapa na mga antigor. Wag ko like antigor nga. Maot, mga gwapa kita na. Mga gwapa kaya tara kay hindi na ni mahino gwapa pantay ka. Kanya na ko ising ko. Unsay uluhan sa imong bala karon? Ang uluhan na akong balak ing Golonsoy, suwab sa kasina. Suwab sa kasina. Ano hindi pa inumuding gusto lang naminaw. Kanya special someone. Then natin tun dia may gabi ni bara Tichon. Tichon. Maman to siya kabalungan na rin ko. Mana mo meeting ko na dito. Ano din suka? Surprise. Surprise. Tayo sa pagkakan da kalau kung naminaw ron silang Mama Iloy ug si Papa Iloy ug Mama Nuno. Gabi niyo dia. Tayo
Yan si Mama Dahil po dahil. May gabihin mo dapat. Binaw doon. Kinagikan dito. Kusog ito ilang radyo. Salamat kayo. Mga Saldol pamilya ko na. Si Uncle Arnold Saldol. O sa kanang pamilya na lang nila niya. Okay, rin na maglangan mga kalangga. Kay ready na yun si Kuya Elmo, aka Kuya Noy Canor. Saya ang balak nga naguluhan karong gabi una og suwag sa kasina. Dili gayud mahanaw sa kalibutan ang mga kasina. Dili gayud matukad ang tinguha sa matag usa. Adunay mga tao walay kalipay nga tiunay. Kaysa kasing-kasing nagpumido ang ilang ipangindahay. Ang suwab sa kasina magalumpag sa relasyon sa matag usa. Magadagmal sa balati, sa gibati ug sa kalipay magapukan. Walay katagbawan ug uhaw nga mga lughan. Kaysa tinguha ug una-una maingon man ang tanan. Apan ang taong adunay mga kasina. Timbos gayud nga sa langit wala kini dawata. Kay si bathala wala man magtagana. Nga lumpagon ang iyang mga bihimo ug asa. Usa puno na sa imong kasina. Kay walay ugma nagpaabot kanimo itagana. Walay kalipay mo kuyo sa taliwala ug ugma. Kay nahulipon man sa itong ug dagkong nga tinguha. Pagbata na sa imong nahimutangan karon. Kay sa kasina daw bangungot sa imong katulugon. Nga maoy mahimong sa kabal ug sa limbong. Sa kahayag nagpaabot nga madasigon. Punong na sa itumong mga tinguha. Balik na sa kahayag ug sa bakan ni bathala. Kay siya lang ang muhatag sa kalipay nga tiunay. Aron dughan mong masinahon kulipan sa maluluton. Salamat kayo ko. Aron sulan ug lamong akong kaniko papa. Diaksyon sulang piningo. Okay, mga to si Kuya Elmo. Salamat kayo, Kuya. Balihero niya na ko ningko. Nakoy balik niya niya. Balapit. Ato din kay ato ang oras mga talaga. Doon na lang tayo 20 minutos. Kay naapay mo Sa sunod. ato ang pagpanatuban, ato ang paspasan ng ato ang mga bala karon nga tuan nakabimbin niya sa gawas. Salamat kayo, usbon ako salamat kayo ni Kuya Elmo aka Noy Canor. Kuya Canor. Salamat kayo sa imo ang bala karon gabi una. Unya ato na yung dawaton ng ato ang ikaduhang bisita karon na sa Tagalog pa mga kalangga pinaunlakan nila yung ating invitation. So maayong gabi long live brother, maayong gabi Mr. J. May gabi po, lunglib, arriba mga tigring. Ayan. Kumusta ka to ang gagabi ang Mr. J? Murag okay, murag pili po. Okay, murag dili.
murag nagdali, murag wala, murag ako, murag imo. Mga gina. Unang-una, akong masalamat ko nga naagin mo karon sa tuang programa ng mga pasiyaw balak sa gugma. Andam gyud mo nga mong tagana mo labay usab sa inyo ang tampo karon nga gabi una. Nga atagan po kana kog oras para sa imong mga mensahe sa imong mga kahigalaan niya. Okay lang yung pahinugod ani ang balak idol Igudons. Sa ako lagi mga kwartagad, sa mga katigrira sa akong pamilya dito sa Namati. Ng ating isay o ni Mama Tayo Stamba, ni Uncle Arnold, ni Chris Name. Mura ginahin ko doon. Ang katuang special Someone? Mura pa ako ko special? Wala kay special? Wala pa ka. Wala na kay special. Bibiyaan ako sa special yung ko? Bibiyaan kasi special. Sa dinala kung magbiyan, kaya iyon pa nila, kung dunay mawala, ikaw sa mga bro. Kagalan ni abot pero pag-ibig muli. Kaya iyon nga, kung dunay kanipin, doon ako sa kahaya. Dada naman nato ang kinabuhi diri sa kalibutan. Ang importante, ang mahalaga. Ang importante, ang mahalaga. Wala nang ilain. Kunya, ready na kasay mo ang bala karong gabi una? Ready na yung ko doon sa idol. Kung sa may uluan sa imong bala karong gabi una? Damgo. Damgo. Ato na yung paminawag si Mr. J mga kalangga. Saya ang balak nga naguluhan. Damgo. Damgo. Pag-asawan ang atawis ng lanas sa pagigugma. Matagpod do sa kinabuhi sa kiliran ikaw anak. Walang ikaw ninindugan. Ngamisidlak sa mangitngit kong mga dalan. Kung nagahapok sa tabunok kong mga bati nga diha kanimunday akong nagaawit. Awit nga sama sa siloy diha sa takong kahoy ug nagapatong sa sanga ug nagadimdim sa matangkis ng mga bunga. Sa imong managway kaanagway sama. Nakatanang ikaw reyna o inday, ikaw reyna ding akong lugar. Nasa kalibutan ikaw akong panganludhan. Kung sa gugma ko ikaw pagahalaran. Aron sa akong pagkikatulog ikaw akong makauban. Ragintoy, idol, kudos. Alright mga kalangga, salamat kay Mr. J. Saya ang manindot nga balak. Ay, hindi mo balak na yun si Mr. J. May basta manolo ko ka ng idol. Naman na kay tinaguan dahil mga arwan niya. Ika pa nila kanang mga pulong ni Herodes. Dili magod kay na ako mo nakadoon mo ko ng idol ko. Nakakis-kis. Nakakis-kis di ay. Wala kayo mga pahabol diyan nga mga mensahe, mga greetings. Ang nga di ay kadungtong nasa team song kay nga akong Dito Junakis. Junakis na ako memory join o sa akong ugangan nito nga ugangan sa una po nga wala ko ladaw mga ugangan ko karon kay. Salamat kayo. Kumusta na po niya yung tanan? Okay. Baka to si Mr. J mga kalangga. Katuang usa sa magbabalak karon nga gabi una. Anong oras mga kalangga? Diyan din sa pag-alas 8:45 pagpagmahal. Ito mga kalangga. Ang sunod nga mubalak, asa naman itong sunod nga mubalak Anas Tio Badong, si balik na. Ang nag-request ni Tio Badong mga kalangga. Kasi ikaw, di na mo balik ko na pag kuya Romida, magwala ko na nag-text lang ako, nag-message lang. Ay ipalapay ng mga mensahe diyan Tio Badong.
sir ni ka mo ko mamaw ida kung silingan dito kay matuon ko ani ba. Kana na ang basahagin ang Ikaw ni Josephine Rendon dining ko. Ikaw nun sa'yo, tiyo ko dok, mayong gabiin ninyo diha. Shout out mo dili sa imong mga silingan nga naminaw ninyo diha. Salamat kayo gikan mo ni ko na Robert Rendon. May gabiin ninyo mga dati. May pagpaminaw ninyo diha. Katawan ako taning kulian. Salamat kay ikaw mo to. Di na ka mo balik yo. Tro to kasi ko ron nagpanikad na po dito. Sige. Linggo na lang mo sa sunod na. Sunod na lang po, haon na po nako. Nanawa mo isunod birthday para mo ba? Ang sa natin ko na gigon diyo nga abangi atangi ang line of sub. Okay. Si Kuya Pod karon, si Kuya Ruby ato pong babalik ko no. Masig na si Atitoy Mats, naputoy balak sa Atitoy Mats. Sige, di na ito langan-langan no, nato na isunod sa Atitoy Mats. Ato mabalakong balik sa Atitoy Mats kay kinahan ay ng request. Happy Friday po. Galing po kay Ginny Magkiaway may gabi sa tuang mga suking tigpaminaw sabiya sa may Sikayam, sa mga Bangkiaw family, sa mga Kadagdagon family. Tanan-tanan na lang niyo diya sa may Sikayam. Si Madam Alin, si Eva, isa pa to diya, nalimtan ako tukupan. Si nanay, si tatay diya, si lolog, si lola, diya sa may Sikayam. Ayong gabi nyo diya, masig na, nagmanta pa to karon. Okay, mga kalangga, di na ito langan-langanon. Ato sa pasalamatan, ang ato ang nagpaluyo usap sa ato ang balak karong gabi una, sama sa Palmera-Wer, Harold Herbs of Harding Power, Wilson Capsule, Citizen Capsule, Robinson Capsule, ato ang Vita Kids, Row, ato ang Harding Power Oil, Palmera-Wer, Ivo Perfume, ato ang Row. Usab mga kalanggan, nagpaluyo usab kanato karong gabi una ang car wash na naimutang diya sa may Biglang Ligo ang dapitan o utos pa. Usab nagpaluyo usab kanato mga kalangga ang Kyle Kian Store, na naimutang diya sa may Highway Sulangon, Dapitan City. Nagpanagyahan ni Madam Lima Rodriguez ang Kyle Kian Store. So makausap pa, mayong gabi dito yung Mats. Gabi ko doon. Ibalik din siya dito yung Mats mga kalangga para sa ikan pang balak ng gabi mo na. Kaya kanagin mo ang balak at dito yung Mats. Asa naman po na alimuhin mo? Aday ko nalimtan ganyan akong pahinungan ko ni Manay Ruales. Dayon si Nunoy Banay-Banay, Yasol Nabo, si Manay Erlina, kay Hungkong. Dayon si Ma'am Chacha. Dayon si sa Kuam, sa Kinyan Tutuhod, si Ayan James. Dayon si Aldire Dagayluan. Ako ang mga anak si Ismi, nasa Kinsong. Tanaw siya sa live. Ano niya mama? Sa kanang maminaw na lang, di ako sa gawas. Silang nagbibo, silang Kuam, si James, si Butterboy. Silang si Mar, Rayon, si Leader. Gantiin nyo lihat tanan, hulog niya sa gawas. Okay. Wala gilahin mga kalangga kay ready na gyud siya Tito Mats. Are you ready? Ready. Okay, ready. Ay, langay-langay mga kalangga ato na paminawon sa Tito Mats sa iyang balak na naguluhan. Dalagang Gurang. Dalagang Gurang. Shout out Dalagang Gurang. Pagkalaay ning kalibutan nga akong ginapuila. Walay kalipay nagpaabot sa gisubay kong mga dalan. Walay lingi nga mga lalaki ug mga kaulitawhan. Kay kuno ako gahi ug dili nagayod kuno hinungdan. Mao na ba kini ang gilatid sa akong kabalaran nga maginusara ning mabugnaw kong kalibutan. Walay painit
sa nagkurog kong balatian. Kalipay o pagpangga, gihandong ning akong dugan. Dili kayo ako malimot sa akong pagkabatanon. Mga ulitaw, magpila o magtalay sa akong panahon. Mangindahay sa ilang gugma ug ako gustong maangkon. Apan wala ako'y nagustuhan sa ilang pagkabakakon. Ako sa kabinuhat nga dili basta-basta mahigugma. Piliun ko gayud ang lalaki nga libon ug abaga. Aron sa akong pagsalig kaniya kitagana ang ugmang naulipon sa pagkabalaka. Apan ako karon puno na sa pagmahay. Kay gibiyaan na sa panahon nga mga nanglabay. Gitawag ako kanila nga manggay ug wala na ukay. Puno sa kasubo ug wala nagyoy kalipay. Nahadlok ako sa akong pangidaron karon. Kay nagkasalok na kining akong panahon. Basin niya mag-inusara na sa dayon. Dili matiawan kalipay nga gusto maangkon. Daghang salamat. Salamat kay natin ko yung magsaya nga manindot nga balang karong gabi una. Kung mas tiguran. Salamat. Mati kayo dito mas. Aon kayo. Kuya Rumi. O katong tuang katapusan balak siguro karon kay murag wala man kayo mubalak. Napoy ko. Mubalak pa si Tio Padong. Ay napay si Kuya Rumi last week, Kuya Rumi ko no. Oh, last ko Kuya Rumi. Mao katuang katapusan balak ni Tito Imas karong gabi una. Salamat kay Tito Imas sa imong manindot nga balak. Ginaw tag pinanginaw sa balak. Sinter kay kung pabinaw diyo. Katawan ta ko ba yung magkatawan ka yung Mark. Okay mga kalangga, itong oras na Bantis pag alas 8:53 kagabiyon. Kanya matod pa nila kinahanglan nga mabalak yung kaduha sa Tio Padong. Di kita pakiyason mga kalangga kay dunag yung ikaduhang balak sa Tio Padong. Si Kuya Rumi na po ikaduhain ko. Ato nang paminaw ng inyong mga kaduha diya nya kay muhutang tarong oras. Ang hirap taga may manager. Ang hirap taga may manager ani. Hirap po niya kaltasan dumay. Tidak kaltasan ang sweldo diya. Ginagmay ra ko. Ginagmay ra ko. Okay mga kalangga. Inatulangan lang ganon kay nalangan na. Unsa kay ulanan na ibaw mo dati? Mura kay ning ko pas-pasan kita kuning basa para magkaapan sa Kuya Rumi. Ay mo to pas mo. Ang mo to pas mo. Katingin ni ron. Katingin ni ayaw pagpaminaw dahil sa mga silingan niya. Wala surahay og ma. Wala surahay. Ayaw ra mo og ma tira dero. Gini. Okay, Teo, ato ang pagitaan o nindot nga background. Ato na yung hatagan to sa gayon sa ikaduhang pagbalik ni Tio Padong mga kalangga. Atong dawaton sa iyang ikaduhang balak nga nagluhan. Ang moto o pas mo. Ang moto o pas mo. Ilaw ning dagong kahoy gugma ko nag-asoy. Ang gugma ko kanimo sama sa banog nga nagkahulog. Way puas, way pagkatuas. Sama sa bala sa baybayon, gibanlas o gipanamas-tamasan sa kapalaran. Kapos lang kining akong dugan. Apan puno kini sa paghigugma kanimong mitubo.
Milipang na daw sa masaragong kahoy nga mao'y naghatag og kabugnaw sa mainitong kabuntagon sa gugmang sa kanila. Kapos lamang ako walay sarang bahani kanimo itagana. Apan pusgon ko ikaw sa gugma kung matinud-anon. Bahalag magsudan kita sa ginamos, basta gugma ko limos. Bahalag saging, basta labing. Bahalag konsumo tamais, basta talinghay ta matamis. Kay sa bugas tanga humay, apan pirmirang mag-away. Bahala nag mag-atuban kita og kutkot sa lukot, basta panimuyo ta dili gumot. Mag-unsa man ang magsud-an tag adubo, apan ang panimalay ta pirmirang nagbuto-buto og naglago. Bahalag magsud-an kitag likway og kamunggay, basta kitang duha inday tinuod nga nagigugmaay. Apan kung mutuo ka ning kabus kong gugma, alaot ka kay pas mo gyud ka. Kanawa na lagi ko. Wala di siya na hindi pas mo gyud Pas mo gyud lagi. Ay gid magtuos gugma, di ba? Ayang gid mo patuos gugma lagi. May lang tayo dagkong kay mga baon ko basilingan dagkong baon. O pare ato to ang balak kay dito mas ginanga dako kay sa halapan nga yuta. Halapan pulan gid nagdaros gero. Itatagdag kong yuta dito. Silingan ra para dito ta mo sige. Salamat kay Dios. Okay, salamat kay si Kuya Romy nagbalikan no. Wala di ako magka. Okay. Okay, padok mga kalangga. Sa isulod. Saya ang manindot na balak. Asa man to sila rami pasulod na to be? Sa punuin ko. Sa punong kuanan. Ha? Kunya ra kuno siya. Unya na kuno siya wala naman tayo oras sa pareha ni mga kalangga. Ako man kuno katapusan na ko. Asa man to yan? Asa man to balak ni Kuya Ilmo? Wala na ako. Iyaan na lang kuan. Okay. Sige. Ato ang partner karon sa hinapos nga oras si Kuya Kanor na po. Ang atong kauban diri sa RCFM mga kalangga nga membro sab sa Ligwaters Group. Ligwat Boys. Diin magkanta sila og kuan mga kalangga. Matag Sabado, kanta ni sila mga pasiaw nga mga kanta. Bisaya makalingaw sa Naay balak pasiyaw iko. Napoy kanta ga pasiyaw. Oo na po kanta nga pasiaw. Doon na po seryoso labi na kana na ang ingon nila nga harana. So doon na po tayo balak na seryoso. Kaya kining harana kuya, kuan man ni siya, mura ra man po ni siya balak. Kaya kining kanta, mura ra po ni siya balak. Kauban na rin sila mga kalangga. Wala nga, andal lang yapon ay sa paglingaw ninyo. Nga itong oras niya, banti naman, ako na lang ang katapusan mubalak ani. Wala na katapusan na mubalak. So ako na lang ang katapusan mubalak ani. Paano kung isa iko? Balak sa kong ikaw na lang ang magtapos. So ikaw mo asa mo tayo kung balak. Ako lang kanin ko, memorize. Lagi mo ang memorize. Atuan na lang ipabuhagay diri sa kanginan. Okay, ang imo ang balak kung sa'yo nagulod sa imong balak. Paano ko, ganing tipaka sa kagahapon. Ipagka sa kagahapon. So magbantay-bantay ta ha kay matunok ta ni. Pasamad ta. Dahil ako lang background na ko kan pitulap din na ko. Pitulap nga to ang background na ni kay requested man eh. So ato ning hatagan og manindot nga background. Yasa ni mo ipahinuod ni mo katapusan bala karong gabi una. Para ginilang tanan ko. Para nilang wagi magmahay. walay magmahay. Alright mga kalangga atong nawaton sa mainitong patin. Ato ang kauban sa buhat. Kuya Kanor, saya ang balak na nagluhan. Tipaka sa kagahapon.
Dali na, magkataas na mo ng Ang daon ko Ang dawon ko ang mga ipag-asa kahapon. Ikaw, may ko pa naman yung itong dadagdag. Iiway ko ka itong naglugitong nga datong. Aron makita ko ikaw. Aron pangitaon ko ikaw. pangitaan Ang lang. ganda ang hanaw. Apan kung dili ko ikaw higitan pinangga. Ulong ka ba? Hagdanan ko ang langit, pangitaon ko ikaw. Mga panganod kung akong hingilan. Basin ikaw nagtago, ilaw niya ng bangaw. Apan kung dili ko ikaw higitan pinangga. Mubalik ako sa akong gigikanan. Adto na ko pangita ang katarungan. Ngano akong binangga, imo man kong ibiyaan. Salamat din ko dun, Soy. Alright! O kato ang katapusan balak ni Kuya Ilmo karong gabi una mga kalangga. Memorize kay ni Kuya Ilmo yung balak. Salamat Kuya Ilmo. Sa imo ang katapusan balak karong gabi una. Nga maoy nagatumbod ka nato sa pagkalas 9 kagabi yun. Partner, Nicolas, okay ra kaniya? ay mas okay kayo. Okay tayo. Atong mga kalangga niya. Sa man yun? Ay, ikaw kasi. Kuya, joke lang to. Ano aragyapon ka mo sunod mga kalangga? Balik ko pala gihapon na sunod yun. Di ko na balak yun sila. Mubalak kita. Ato gihapon nga lingaw na gyud mo sa inyo ang kagabi yun. Ikunons, daghang salamat sa ikaduhang balak ni Diyo. Alright. Mao ato mga katapusan mga mensahe. So, wala naman tayo igong oras. Anto na kami mga langga manamigit na. Pauli na kami sa pinakapungkayang bahin sa kabukiran. O magasakay niya ng huyuhoy sa mabugnaw nga gabion. Aron magtagik na usab kami ni Kuya Rumi sa mga pasiaw balak sa gugma. Busa kami ng hinaot mga kalangga. Na sa amo niyang pagbalik ikaw nagpaabot. Kay sa kalipay hilabihan ikaw man ang among paghalaran. Aron sa pagwagtang sa imong mga kagulaanan. Salamat sa atong mga suking tigpaminaw, tibuok sa Buanga del Norte, Luzon, Visayas ug Mindanao. Ato ang mga OFW, kung asa man mo karon nahimutan, maayong buntag, maayong gabi, maayong untog. Salamat kayo sa inyo ang pagsunod sa ato ang programang mga pasiaw ug balak sa gugma. Sa ato ang mga nanay, mga tatay, dudong ug inday, lulog, lula nga nagbulat nga mahuman ang ato ang programa. Salamat kayo ninyo ato ang mga ka-RCFM, katrupa, fanatics nga always nagasunod. Always nilang gihimong background ang mga programa diri sa RCFM. Salamat kayo ninyo mga kalangga. O usab salamat usab sa ato ang mga nagpaluyo sama sa Dapitan Autos pa, sa Kalikian Store. O usab sa ato ang sponsor sa atong lager si Madam Mary Jane. O sa ato ang sponsor sa Kasanan, Boy Pangwag and Family, o si Boysak of and Family. Salamat kaayo sa ato ang tanang nagpaluyo ni ining maong programa. O wala nami igong kuan mga kalangga gyud sunod na lang. Wala kami igong oras nga mahandos pa mga kalangga sa unahan tungod ginapupos na gyud ang tulumanon tulog ka oras mga alas 6 hangtod sa alas 9 sa gabi. Ang tulumanon namo, tulumanon ninyo, tulumanon natong tanan ang barak pasiyaw sa gugma. Ya kining tanan mga kalangga. Salamatan na lang nato ang nagpaluyo-usab ang atong mga epektibong produkto. O usab ang ato ang pinalagang station manager walay lain. Si Engineer Kuya Mario Lactuan. Kini na lang si Kudunsoy. O kini usab si Kuya Rome. Kuya Rumi guwapo. Kung magtalikod. Kung magtalikod. Kung mag-atubang murag si Kudunsoy.
Kami na lang mga kalangga manamilit ug magaingon. God is good all the time. Whatever happens, life must go on. Always remember, always smile. This is your radio, XR 89.9 RCFM, all the best FM. O ibili ko kaninyo kining gabayan sa pagpangalangan. Magnilumbay kita sa pagpaubos, kay bulahan ang pagpaubos, kay siya ipatas. O kalangot ang magpatas, kay siya ipaubos. O ang burutan nga magibuhaton nga sulugon, mubuhat bisan wala niya ang iyang agdalon. Hantod sa sunod ngayon sa samang tagna, sa samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Bye-bye sa Buona del Norte. Good night. I love you all. God bless. Everyone, enjoy the rest of your fly day. Salamat usab sa ato ang mga ka-viewers. Salamat guys. Bye-bye sa sunod na pod nga Friday pohon. O sa sunod pa sa mga wala pa naka-follow sa ato ang Facebook page, paki-follow sa ato Facebook page para sa sunod nato nga programa maka uban-uban gihapon ta guys. O salamat. I love you all. Good night.